Bro Wilson. Okay, magampo ta mga igsoon. Dalay ko namang Dios amahan niya langit no ning takna sa kahaponon sa among pagdiskasyon karon sa usa ka pinay nga diskusyon. Akong gihangyo Ginoo ang imong balang presensya nga magapatiwala sa usa ka namo. Nga samtang kami magasaysay magbalupuson kini nga utang pahitabo walay mga transports ang usa-usa. O salamat Ginoo sa kanunay nagakanamo sa matag adlaw. Tanan namong salig itugyan og salamatan sa ngalan ni Ginoo. Amen. Okay, daghan kayong salamat igsoong Wilson Ochea gikan sa Catholic Faith Defender, gikan sa SDA Defender. Karon moadto ta sa rules and regulations sa atong debate. Musubay sa tema dili mulikay sa issue. Number 2, tahuron ang moderator. Kung muingon ang moderator na ruling or moderator's time, kinahanglan muhilom ang mga speakers para makadayon ang atong moderator. Number 3, ang tubag o pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Pero kung ang dili kaabot og usa ka minuto ang tubag, kinahanglan muingon ang speaker nga maura na ang akong tubag sumuhatag tag-ilhanan nga naundang na ta. Ang tubag nga oo og dili kinahanglan tubagon og oo og dili. So categorical question must be answered categorically. Dili ta mulikay-likay bisag dili ta moingon nga wala sa tema bisag naa sa tema. Number 6, pwede maka-record or video ang tagtungod sa dialogo. Number 7, ang video or record dili kini pwede editon. So kanang mawala ang esensya sa atong debate. Walay atake personal kay kani religious debate kani. So kinahanglan magpabilin ang atong pagkaigsuunay ani og pagkarelyoso. Atakihon lang ang argumento nga nahimo sa estilo sa pagpangutana o sa pagtubag. Number 9, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan modeklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana bisag naa sa tema. Kinahanglan ang pangutana bahin sa tema. So balik ta. Ang tema karon mga kahigalaan, ang Roman Catholic Church adunay Dios nga larawan nga gipasabot sa Biblia og mga referensya. So 10 minutes ang atong constructive presentation. Muna ang affirmative si Brother Wilson Ochea ikan sa 70 Adventist. Muhatag og cross-examination si Brother J. Carlo. Then second stand si J. Carlo na po ang mubarog sa iyang negative stand for 10 minutes. Then aduna na po cross-examination buhaton sa affirmative to negative. 5 minutes ang atong rebuttal. Muna ang affirmative. Then sa final stand, maulahin na po ang affirmative. So, Oscar Kilo bata diha mga kaigsuunan? Okay bata diha mga debaters? Oscar Kilo, Brad. Okay, Oscar Kilo, nawala pa si Brother J. Carlo. Atong paabuton nga mo balik si Brother J. Carlo. So, maayong pagpaminaw di ay kay Brother Alfred Nguho Jr. or Brother Stalwart. Good luck sa imong debate pohon. Okay, bro, J. Carlo, okay ka sa atong rules and regulation? J. Carlo. Okay, Brad. Okay, so natay nadungog nga pag-uyon sa atong mga speakers karon. So, i-turn over na nako kining programa ha sa atong official na moderator nga gikan sa Church of God Seventh Day, si Brother Bienvenido sa Sidon Jr. Okay, so Brother Bienvenido sa Sidon Jr., take over. Okay, salamat Pards. So good. Humanamal to na po no, so na pasalan. Hindi na nato ni dugayon. So, Brad Wilson. Andam na ba, Brad Wilson? Andam na, Brad. Andam na mi. Okay, so sa
Kung andam na ka sa imong pagtingog, magsugod ang imong oras. Sa imong tema nga pamatud-an nga matupa, imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church adunay Diyos, no? Nalarawan sumala sa masabot sa Biblia o sa referensya. Go ahead. Okay, daghang salamat sa atong mga pagtikon ng mga moderator, Brother Dulan Pards, ang atong president ng moderator, o niya gisandig kang Brother Binedo Tactidon. So karon mga kagalaan, ay ko pasensya daan kanina sinitabo na usa pa putong ta abi na ko update nga mag-online lang. Update di ay nga update sa apps, wa man ko kay bago gud ani mga isuon kay di man kay ko hili gani mga Facebook. So karon ang tema nga among gisgutan o gisagutan ni Brother Carlo nga pamatud-an ako isip Adventist nga ang Roman Church tunay Diyos nga larawan ipasabot sa Biblia o referensya. So sa pag-ingon pa lang igsuon o mga higala sa ipasabot sa Biblia o referensya, kana nagtumong sa kung unsay mabasa o kung unsay masabot. Dalagtod pagkasulti, nagbase ta sa ilang basahon diha sa mga referensya. O nagbase sa ta sa Biblia kung unsay referensya para matub na to kung unsa ay ang Diyos. So karon nagsignan unsa man yung mga teksto nga magkuhaan nato pagpot may tungkol sa mga Diyos nga larawan. So atong mailhan mga pitulat sa teksto kining gisgutan sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 2 hangtod ni sa 4 mga kaigsunan. Matod pa atong basahon sa Ayong Balita Biblia version ato pre ayaw mo panundog sa ubang nato o dili kang bisan o pati og kabalaka ang uban nga ngasod walay bili ang tinuuhan ining nasura nining mga nasura didto sa lasang nagaputol o usa ka kahoy unya kulita sa magtutuloy o hapinan o plata o pagkahuman ini patakan sa dili matumba. So unsay punto na to pasabot niya kwaon ri mga bisunan walay bili ang tinuuhan ini mga nasura sa mga nasod nga aton taon sang sundugon ang kining nasod nga nagputol og mga kahoy unya ilang hapinan o mga salapi unya himuon nga kulitan o so mao ni ang unang teksto magisay-say mga kigsunan dili ato sundugon ang maong mga nasod dunay ta nga dunay daghang mga nasod may tungod sa mga Diyos apan asa man ta nagtumong ang atong para diskusyon mga kigsunan kaya no ani ang Diyos mga kigsunan sa dili pa nato masayran kung ang Diyos unsa man dai nagpaluyong ang teksto nini masayran nga kana siya Diyos Brother Wilson tumala sa Salmo 27:7 Bro Wilson kadali lang Bro Wilson pa-mute sa i-mute sa nato Bro J. Carlo og moderator ang atong mga microphone para walay feedback kusog gamay ang feedback. Okay, paki-pa-mute sa palihog. Okay, continue Brother Wilson, continue. Okay. Sa Jeremias 10:2 hangtod sa 4 mga kigsunan gisaysay kung unsa ning mga klase sa Dios. Matod pa dito nga mao kini ang gipangbuhat sa ubang nasod nga naghimo sila og kinulit nga larawan. Unya ilang hapinan og kini mga bulawan pero unsa man ang Diyos mga Diyos atong basahon sa version sa Biblia kaning santo sa Biblia sa Salmo 97:7 matod padre kaulawan ang tanang na nagsimbag mga kinulit nga naghimaya diha sa ilang mga Diyos na tanawa mga kagilaan so kini di aing
gisimba og Dios larawan, mao ni ang gitawag og paghimaya sa Dios. Sa laktod pagkasulti, kung kanang larawan na imo kaning gisimba, gipasabot sa Biblia nga kung gisimba mao kanay paghimaya sa Dios. Ang usa ka pagtulunan kung sumao na ang basihan or pagtulunan si katubang Dios mao makaigsunan. Wala ko magpamatuod bahin sa Dios nga naa sa laing lugar. Kay dunay mga Dios sa laing lugar nga si Astaroth, naa si Baal nga taga Kanaan, naa si Molok nga taga Kanaan sab nga gitawag og Milcom. Doon na po Zeus nga mga Diyos sa kining Grego. Doon na po Diyos nga dito sa Epeso nga si Diana. Pero dili na mao atong isyo. Ang atong isyo mao ang Diyos nga naa sa Katoliko o ang iyahang mga koneksyon niini. Nasayod ta kung unsa ang kasaysayan sa Katoliko mga kaigsunan nga doon na po yung mga koneksyon ng mga nasod. Pero ang nagkupot niya na Katoliko gyapon. Pero dili mga Diyos sa unang panahon nga akong ipamatud-an karon nga tuwa silang ligwar, kundi ang Diyos nga naa sa Katoliko. Busa kung mangutanan ni si Brother Carlo karon may tungod sa Diyos nga si Molok, nabaday ko no sila Molok, dili na nako katungdanan ang pagtubag kay wa ko magpamatud nga dunay Molok sa Roman Katoliko. Kay ngano wala ko magpamatud nga dunay Katoliko, dunay Diyos sa nga gitawag og Molok sa Katoliko kay wa man na sa relihiyon Katoliko si Molok. Tuwa man na sa laing lugar mga kagalaan. Ang akong gipamatud-an diri nga Diyos, dili ang Diyos nga tuwa sa laing nasod, dili ang Diyos nga niya sa Roman Catholic o ang iyahang connection nga mga nasod. So karon, unsa man ang kining gitawag og kining Diyos nga gikan sa gisaysay sa Biblia, mao to ang gisimba mga kagalaan. Unya, kay wa man ta magpamatuod bahin sa Diyos sa mga Hindu, sa mga Buddhism, dili na apil sa atong pamatud-an kay ano man tinuod doon na sila Diyos pero dili man to sila Katoliko. Arita magkuha og paagi sa pagpamatuod sa Diyos nga naa sa Katoliko. Karon unsa may mga koneksyon nga naa sa Katoliko? Kung imong susihon magagalaan ang koneksyon sa verse 9 sa Mayong Balita Biblia version nga gikan sa Espanya gihalupan ila og bulawan ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. O klaro na mabasa sa Mayong Balita Biblia version makikalaan. Mabasa na siya sa Jeremias 10:9. Mao na mga koneksyon ni ana makikalaan. Busa mga kaigaan tungod kay wala man magpamatuod ang atong ang kining Diyos bahin sa karaan, dili to apil sa isyo. Kay basig mangutana si Brother Carlo nga naba kunoy Diyos nga Baal, nabay Diyos nga Molok. Dili man to Katoliko. Busa dili na mao akong gipamatud-an ang naas Katoliko. Karon, unsaon man pagkaibaw nato nga dunay Diyos ang gisaysay sa Biblia sa Salmo 97:7 ang pagsimbag larawan na naghimaya sa Diyos. Karon, doon na ba'y pangan mga kagalaan ang kining Diyos Katoliko? Ang Biblia nagtudlo og nagpasabot nga dili magmatter sa may pangalan man o wala ang maong larawan. Ang isyo ni kung kini simbahon. Sama pananglit sa gisaysay sa Daniel kapitulo 3 bersikulo 1 kama 7. Gisaysay dito nga usa ka hari nga nagtukod og usa ka dakong larawan. Unya iyang gitukon ang iyang mga dagkadaguan nga ipasimba na. Kinahanglan ipasimba kung madungog na niyo ang musika sa mga klase-klase tunugon. Unya sa bersikulo 12 makikalaan nisumbong ang mga kadaguan sa hari nga dunay mga Hudiyo nga wa mosimba sa larawan sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor. Apan unsay gisulti sa mga katawan sa Dios sa bersikulo 18 ningon si Shadrach, Meshach ug Abednego nga bisan pa og imo mipatyon dili gayud kami mosimba sa imong Dios. So diha mga kailangan atong masabtan nga dili tay magmatter kung may pangalan man ni wala. Basta kay gisimba ganin na ninyo, kana nagpasabot nga Diyos. Nga naman, wa man manghingaan, wa man panganlil na ni Shadrach, Meshach ug Abednego kung unsay pangalan sa larawan nga gihimo ni Nabucodonosor ngay pasimba. So, dito ni claim si Shadrach, Meshach ug Abednego nga kini di ay Diyos. Kaya naman, gisimba man. Oh, pero ningon sila nga, dili gayud kami mosimba
sa estatwa nga imong gitukod o sa Dios tanawa lang makigalaan. So kaning gipatindog nga larawan kung kini simbahon nagpasabot kini nga kini di ay gitawag og Dios. Way pangaan makigalaan, take note. Dili ta magbase sa pangaan kung may pangaan man na wala. Ang klaro anang nga ebidensya basta gisimba maunay nakapa-Dios mga kagalaan. Kunya nganong dili man magmatter sa pangalan mga kagalaan. Kay ngano? Unsay gisa-isa sa unang Korinto 8:4, ang Dios nagrepresentar og butang dili tinuod. So wala gyud moingon nga kinahanglan pangalan ang Dios. Ang clue nga gipasabot diri, ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Wa gyud nga kinahanglan pangalan busa dili magamit ang pangutana o dili madawat ang pangutana Brother Carlo kung unsa may pangaan silang Dios. Kaya ang tubag sa balang kasulatan gipasabot nga ang Dios nagrepresentar og butang dili tinuod. Unsa man butanga mga kaigsuonan na makaingon ta nga dili tinuod. Unsa man butanga kanang gisay-say sa Jeremias 10:14 nga atong basahon mga kagalaan, klaro ang mga tao buang-buang ug wala lamang makawang lamang ilang pagsamlig sa mga platino sa ilang Dios kay kini mini man o walay kinabuhi. Sa pulong mini mga kagalaan, diha nato masayran ang gitawag og representang dili tinuod. Okay, time. Dagan kayong salamat. Bro, moderator. Okay, daghang salamat Bro Pards. O imo Brad Wilson sa imong mainiton nga pagpabarog sa imong tema. No, nga imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church unay Diyos nga larawan sumala sa masabot ug mabasa sa Biblia ug referensya. So, nakota Bro Pards sa kusig namin. Yes, go ahead. O mutimbaya sa ka. Pwede po. Okay. Pwede po. Mutimbaya sa tanaw. Kaya dagan na tagdaminaw. Okay, timbaya sa. Okay. Makarelax si Bro Wilson kanyot kay mura og hangak po ba? Okay. So, maayong pagdaminaw sa atong regional organizer sa CF-LAM. Si Brother Stalwart Alfred Nguho Jr. Matod pa ni Brother John Paul. Kung mapildi pagkaana nga tema, di na lang ko musulti kay dautan man ang gisulti ni John Paul. Mayong pagpaminaw kang Brother Jennifer Pagunsan diha sa Saudi. Salamat kayo. Mayong pagpaminaw kang Brother Joel Palad. Melvin Blanca Victoriano. Birahe Bro Wilson. Tuo man kaniana ang Migoy G. Carlo. Maayo ra na sa iyang kinaham. Walay mabasa sa Biblia nga Diyos. Walay mabasa sa Biblia nga ang Diyos. Walay mabasa nga ang Katoliko dunay Diyos. Walay mabasa ana brother. Walay mabasa nga giila sa Katoliko nga Diyos ang mga ribulto o imahe sa larawan. Matod pa ni Brother John Paul. Kining gingon sa SDA nga Diyos nga nganong naa man ang larawan sa SDA. So ato kanay patubag unya brother. Okay, so mo proceed na ta sa atong cross examination brother moderator. Okay, daghang salamat Bro Pards. Bro G. Carlo, andam na ba ka Bro J sa imong pag-isa ni Brother Wilson? Andam na. So sa paimong pagtingog. Okay, sa imong pagtingog mag-start sa imong oras. Go ahead. Okay, salamat Mr. Moderator o Brad Wilson. Unang pangutana Brad Wilson, imong gigamit ang Jeremias 10:2-4. Ang akong pangutana Brad Wilson sa Jeremias 10:2-4, mabasa ba diha nga masabot nga Diyos ang larawan sa Katoliko? Tubag. Okay niya ang tubag. Mabasa na to dili Katoliko pero masabot na to nga naay Katoliko. Naa sa Katoliko, I mean, brother. Mabasa na to sa Jeremias 10:2-4 nga dili ta mosundog niining nasura. Nga nagputol og kahoy unya gikulitan unya giapinan og bulawan. Unya naa man sa Katoliko. Mao nang masabot na to kay naa sa Katoliko unya gisimba. Okay, kay giyang ko naman na Mr. Moderator nga dili day mabasa nga Diyos nga Diyos sa Katoliko. Nya matod pa niya sumala day sa masabot. Ang akong pangutana mao ni. Unsa may sabton kung may mabasa? Okay, yeah.
Objection, Mr. Moderator. Object. Go ahead. Oh, sa Go ahead, pagdapat sa tema pagkot sa Biblia og referensya kana nagisgot nagtumo nga dili gyud litra por litra basahon. Nagpasabot gani sa gipasabot. Wa man kumingon nga basahon ang tema sa Biblia. Wa ko mingon ana kay ang tema gipasabot sa Biblia og referensya. Busa dili angayan nga mga tanan niya kung Moderator, mabay litra por Mr. litra. Moderator. Okay, Mr. objection. Go Moderator, ahead. objection. Objection. Go ahead. Mr. Moderator, ang tema manggod sumala sa gipasabot sa Biblia. Mao man na siyang tema. Mo to nangutana ko niya Mr. Moderator, doon na ba'y mabasa sa Jeremias 10:2-4 nga mabasang masabot diha sa Jeremias 10:2-4 nga ang larawan sa Diyos mao na ang naa sa Katoliko. Naa ba'y mabasang masabot diha sa Jeremias? Naa o wala? Naay 46 Patubag niya, Mr. seconds sa Moderator. pagtubag. Categorical mo na. Naay 46 seconds sa pagtubag, brother moderator. Okay. Tubagon. Tubagon ako, Mr. Moderator. Padayon. Ikaw ka, kapangutanam na. Oh, categorical man. Tubagon ko categorical. Naay mabasa pero masabot nga naa po sa Katoliko. Ewa man ko imong mabasa ang Katoliko. Naay mabasa diri sa Jeremias nga gipasabot na dula sab niini ang Katoliko. Mao bitaw nga ang tema giplastar ako og gipasabot sa Biblia og referensya kay masabot man nato. Sa ato pa di ay, Mr. Moderator, kay mato pa Signal nimo, signal. Inay signal. Signal nimo, brother. Bro J. Carlo, palihog ko sa imong signal. Bro J. Carlo. Signal bro J. Carlo. Balik ko signal. Paki-off lang inyong camera bro. Nag-audio lang man ta para dili ta mo share o kuan. I-off lang ang camera. Okay kana. Sig okay na inyong signal. Okay. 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 J. Carlo. Okay, padayon si Carlo. Okay, asan mo to? Moderator. Okay, padayon. Proceed sa pangutana. Wala makay wala. Mr. Moderator, hadid ko na proceed ang pangutan ng Mr. Moderator, kaya niingon man siya mabasa daw o masabot, ako daw ipabasa sa Mr. Moderator na ang larawan sa Katoliko Diyos. Ipabasa sa Mr. Moderator sa Jeremias 10:2-4. Objection, Mr. Moderator. As Go ahead, objection, objection. kaya ito ipasa. Ang tema Mr. Moderator, hanay nakudaan nga ang Katoliko dunay Diyos gipasabot sa Biblia og referensya. Wa mo ingon diha nga mabasa og litra por litra nga masabot. Wa man may nana. Wa bitaw gipasabot ang hanay kay ano, di ko mabasa litra kay ano, gipasabot kana. Mr. Moderator, objection sad. Okay. Counter objection, Mr. Moderator. Kay matod pa niya, wala na mabasa o niya, ligamit man ko siya sitas. Kaniyang sitas, mabasa man yun na Mr. Moderator. Kining Jeremias 10:2-4. O, dili man ipagsabot, klaro man yun kaning mabasa, kay nikutlo man ko siya sitas. Mo, Mr. Moderator, nihangyo ko nimo, mahimo ba natong ipabasa? Broje. Ha? Broje. Balik ko Oh. na to pagbasa ang tema, no? Ang tema ingon nga pamatud-an sa SD nga ang Roman Catholic Church dunay Diyos nga larawan, dunay Diyos nga larawan nga masabot pinaagi sa Biblia og referensya. Tanawa, Mr. Moderator, kay sumala lagi sa gipasabot sa Biblia. Mo na kanihatag man gud siya sitas, Jeremias 10:2-4, Mr. Moderator. Ako sa ipabasa nimo, Mr. Moderator, sa iyang sitas kung mabasa ba dito Diyos ang larawan sa Katoliko. Mo na ako, Mr. Moderator, ako ipabasa nimo, dayo mo proceed ko pangutana. Objection ko, Mr. Moderator. Go ahead. Wala man ko mooyon nga naa diha mabasa ang Katoliko Wala sa ba dila ka kanan.
ang akong gipasabot, ang paggamit nako sa teksto sa Jeremias G is pagtugaan lang na sa Biblia nga dili ta mosuno sa nasod nga dunay mga kinulit nga larawan unya simbahon kay mao kanay nakapadios-dios. Wa ko moingon nga naa na ng teksto ha ang litra nga Katoliko. Mr. Moderator, sige. Mr. Moderator, Carlo, niana na siya nga Mr. Moderator, niana na siya Mr. Moderator nga wala siya moingon nga naay mabasa. Sige, aminado na siya Mr. Moderator, wa jud may way mabasa. Sige, sunod ang utana Mr. Moderator. Ha? Padayon sa pangutana. Oh, kay angko naman siya Mr. Moderator nga walay mabasa kuno. Ni angkon siya ba nga wala ni mabasa. Sunod pang utana Mr. Moderator. wala ko mo objection Mr. Moderator. Go ahead. Wala ko moingon nga objection sa ang akong paggamit sa teksto, wala ko moingon nga akong basahon ang litra Katoliko sa Jeremias Gs. Ang akong paggamit na pagtugan lang nga duna day Dios o kanang Dios mao ang pagsimbag larawan kung himuon sab nimo nga gikan sa laing nasod. Mao na Mr. gipasabot. Moderator, objection Mr. Moderator. Klarohon sa nako Mr. Moderator. Nay mabasa wala, tubag lang. Nay mabasa wala. Ang mabasa Naa wala. mao tong dunay Dios ang Objection Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Ako pangutan na kategorikal. Nay mabasa o wala? naalagi mabasa pero magwa ko moingon Ate Carlo, ay sa paminaw sa tayo mabasa. Kung sa gusto nimo nga ipapasa diya sa Jeremias. Ang akong ipabasa Mr. Moderator ibasa sa Jeremias sa iyang sitas is 2:4 nga Diyos ang larawan sa Katoliko. Ipabasa Mr. Moderator sa iyang sitas. Okay. Bro, Wilson. Oh, diya kuno sa Jeremias, gusto niya nga mabasa ba nimo ko diya nga naghingon sulti nga ang Diyos sa Katoliko Larawan sa Katoliko, Diyos. Oh. mo object ko ani siniya Mr. Moderator. Okay. Kaya sa paggamit na ginako, Mr. Moderator, sa paggamit na ako ang teksto ha, wa ko moingon nga akong basahon ang litra nga Katoliko dre basahon ako. Ang akong pagingon sa hanay gipasabot ka na. Wa moingon nga basahon akong litra Katoliko. Di Carlo, para makaproseed Kana ha. Okay, moderator's time. Moderator's time, bro, Wilson. Bro, Di Carlo. Kadiot lang ha. Okay. Para makaproseed ta sa unahan. Kan ko naman ni Brad Wilson nga wala niya diha pamatod sa bersikulo nga tunay mabasa ang Katoliko. So yan naman ang giangkon so proceed sila yung pangutana. Sige, lahi pangutana na lang Mr. Moderator. Ano lang bro, mga bro, visible pa ang atong time share screen nga oras. Nakita pa ninyo ang oras? Oo. Okay, monitor lang per minute sa oras ha. Okay, continue. Okay, pala Okay, Mr. Moderator, matod pa riya nga nawa siya magpamatud tungod kay dili mabasa litra por litra, no? Dili mabasa kuno litra por litra, wa siya magpamatud na. Sunod pangutana. Sa Jeremias 2:4 Brad Wilson, mabasa man dihang na Diyos. Ang pangutana kana nga Diyos. Diyos na sa Katoliko ang imong gipasabot ya o dili? Okay. Diyos sa Katoliko ang akong gipasabot. Kay ngano, masabot nato tungod kay gipangbuhat sa dinhi sa atong nasod ug unsa po'y gipangbuhat didto sa Roma. So gisundog ang maong mga pagbuhat gikan sa Roma ngari sa Pilipinas o sa Espanya. Mao na nga ang koneksyon ni ana na masabot nato nga naagi Diyos sa Katoliko. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana kay matod pa nimo masabot man daw nimo ang pangutana. Wa ba tong sakton nga imo ra nang sabot dili sumalat pagsabot Biblia. Tubag. Kay niya ang tubag. Masabot sa mabasa o Biblia o kining referensya. Ang pangutana objection Natubag ang Mr. Moderator. Ang pangutana Mr. Moderator. Moderator, ang pangutana mao ni kay matod pa niya iya Go ahead. bilitok na jud niya Mr. Moderator nga masabot daw sa ato pa ang akong pangutana Mr. Moderator buot man natong sabton nga iya ra nang sabot dili na pagsabot Biblia. Patubag Mr. Moderator. Okay, taga-age to ba? Okay, Wilson? Okay, niya ang tubag. Sumala sa imong pangutana, masabot ba nato? Wa ko maingon nga sa ako, kay ningon man ka nato, sa to pa, ingon akong tubag, masabot yun. Kaya naman, ang gibuhat sa Roma, naghimo silang mga larawan, unya gisimba, mausad ang nahitabo, dinhi sa ato ang nasod. So nasundog, ang maong buluhatong, gikan sa lang nasod, ngari sa atong nasod, o sa ubang nasod. Pero walay labot ang dili Katoliko. Kay Katoliko man ang akong kaatbang ron, mao akong pamatud-an. Natubag ang pangutana, Brad.
Sunod pangutana, Mr. Moderator. Sunod pangutana. Padayon. Nasayod ka ba, Brad Wilson, nga kini si Tamos Diyos o dili? Nasayod ka ba na o wala? Okay, niya ang tubag. Nasayod ko nga Diyos si Tamos, pero wala ko magpamatuod sa Diyos nga Tamos, nga tuwa man sa laing lugar, di man na Katoliko. Wa ko Ano yung mga Katoliko, busawan na ilabot si Tamos. Wa ko objection, Mr. Moderator. Wa ko mangutana kung si Tamos laban na sa laing lugar. Mr. Moderator, ang akong pangutana, Mr. Moderator, nasayod ba siya nga si Tamos Diyos, matod pa niya, nasayod siya. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, paluwa pangutana. Naakabay makita nga larawan sa Katoliko nga dunay larawan nga si Tamos tubag. Naawala. Okay. Okay, niya ang tubag, Mr. Moderator. Padayon. Kanina, gisaysay na ko, Mr. Moderator, nga kung mangutana si Brother Carlo, nga doon na ba na siya, Diyos nga Tamos, ilang sa Katoliko, wala ko magpamatuod sa lain nga Diyos. Di ako nagpamatuod sa Diyos sa Katoliko. Dili sa lain lugar. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, maoni. Objection is granted. Kay nitubag man ko siya, Mr. Moderator, nasayod siya nga si Tamos Diyos. Ang akong pangutana, maoni. Ang imong tima nga pamatudan nimo nga dunay Diyos ang Katoliko. Ang akong pangutana, maoni. Kay nasayod man ka nga si Tamos Diyos. Ang akong pangutana, nakakita ka bag larawan sa simbahan Katoliko nga dunay Diyos nga Tamos na nakakita ka na wala tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection. Go ahead. Objection is granted. Okay. Sa pagsaysay na ko ganina, Mr. Moderator, ni pahibaw na ko daan nga ang akong pamatudan niya Diyos kana nas Katoliko. Dili ang Diyos nga nasa laing lugar, nga lugar lang ni Tamos. Kay naibaw ko nga naalas Kanaan. Naalas sa Kanaan, dili man sa Roma. Wa man na sa Roma ang Katoliko. Objection, Mr. Moderator. Moderator, Okay. objection. Wa mo tubag pangutana. Ang akong Okay, katbang, wa mo tubag pangutana. Labot na tanaan. Moderator's Ah. time. Brad J. Carlo. O Bro Wilson. Okay, so kana ganiya yan na nang gipahayag Bro J. Carlo. Sumala siya sa isa gani sa ako nga na notice nga wala daw niya na gipamatuod kanang mga larawan nga iyang gisgutan. Ang iyang gipamatuod sumala sa iyang tima ora iyang gipukusan. Ang iyang gisgutan, Mr. Moderator, time sa Mr. Moderator ha. Time sa Mr. Moderator ha, di ba sa ko mo proceed pangutana. Ang iyang magkungkuan, Mr. Moderator, stop sa time, Mr. Moderator. Ang iyang kung nasa tima god, kanang ang nago sa iyang tima, kanang ang nagisgo ko siya Diyos nga nas Biblia. Di ko tulo sa teksto. Muna ang akong pangutana, kanang Diyos nga si Tamos kay kabaw man di ka nga Diyos na nya naa sa Biblia, ang pangutana nako mo ni Mr. Moderator. Kita ba kag larawan nga Tamos sa among simbahan Katoliko, kita ba siya ana o wala? Mora na ipatubag na ko niya, Mr. Moderator. Hatagig tubag Brother Wilson. Okay, Kung niya ang tubag, Mr. Moderator. Padayon. Okay, niya ang tubag. Wala man ko mamahayag ana nga Tamos nga naas Katoliko. Kay ang Tamos naanas Kanaan. Busa dili madawat na pangutana kay gisaysay na ko daan ganina. Nga akong gihapin na nga wa ko magpamatuod sa Diyos nga naas Kanaan kundi Diyos nga naas sa Katoliko. Wa man na siya sa Katoliko na man sa Kanaan, anong naapil mo kas Kanaan? Mr. Moderator, di ba? Mr. Moderator, di man ko siya mutubag, Mr. Moderator. Igo ko nag-isip. Palihog ko reconstruct pa sa imong pangutana bro J. Sige, so ko pangutana dila to pugson kay hadlok man napit. Pangutana. Sige, sunod lang pangutana, Mr. Moderator. Sunod pangutana, Brad Wilson. Kining Diyos nga imong gipamahayag pag ganina. Diyos ni sa Katoliko, Diyos nga nas Biblia tubag. Okay. Ang Diyos nga nas Biblia nagtugan nga dunay Diyos basta simbahon. Kana kay simba man ninyo, mo nay nakapa-Diyos, mo nay gitugan sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Ay sa, excuse me. Objection, Kay napapamay oras na ko. Go ahead, objection. Excuse me, kay kapay. Objection, paminaw na to. Yan, objection. Sa tayo nag-object man. Di ba kung doon ay mag-object na mas balaod sa debate, basta na mag-object mo hilom ang katang. Sige, sige tayo. Ang akong, Mr. Moderator, ang akong objection mo ni, wa ko mangutana og pagsimba sa larawan. Wa ko mangutana, wa may magtima og simba sa larawan. Ang iyang tima, Mr. Moderator, nga pamatud-an niya nga dunay Diyos ang larawan, nay Diyos nga larawan sa Katoliko. Mo na iyang tima, walay mabasang simba sa iyang tima. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, mao ni, kanang Diyos nga iyang gipamahayag, Mr. Moderator, paganina. Kanang Diyos nga gipahayag sa akong katbang. Diyos ba na nga naas Biblia o Diyos nga naas Katoliko tubag? Okay, niya. Wala lang ko kagamit sa referensya ganina, pero nagamit pa to na ko kinatdan ko oras, mo tong wala ko magamit.
Pero natugaan ako, ang pagsaysay nga doon na day Diyos, kana day simbahon larawan. Wapon magmatir sa pangan, Hindi naman. sumasa dali. Dili naman pangutana. Di naman pangutana, Mr. Moderator. Objection. Objection sa. Okay, Kasi mag-object ka o nagtubag ka? Objection. Gato. Awa pa ka magtubag. Objection. Objection ba? Go ahead, objection. Murutog nagtubag ka. Mr. Moderator, wala ko gagamit og referensya ganina kay nahurot ang oras. Mo tong Biblia akong nagamit. Pero sa Biblia, akong gipasabot nga nagtugaan lang ang Biblia nga dunay Dios ug ang Dios ang simbahon nga larawan. Unya kay nisimba man sila larawan ang Katoliko mo na nakapa-Dios mo na akong saysay, brad. Natubag ang pangutana. Okay. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, dili jud ko mo proceed og lay pangutana, Mr. Moderator, basta di niya matubag akong pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, kategorikal. Oh, kategorikal ang akong pangutana, dapat tubagon niya nga kategorikal pod. Ang akong pangutana mao ni kadtong Dios nga gisaysay niya paganina. Dios ba to nga gisgutas Biblia? Dios ba to nga Biblia o Dios nga nasa RCC? Tubag, Mr. Moderator, ipatubag niya, Mr. Moderator. Okay, taga-istubag, Bro Wilson. Oh, Dios ba to sa Okay. Biblia o Dios nga nasa RCC? Okay. Niya ang tubag. Dios nga gisaysay sa Biblia nga naa sa RCC. Niya Okay. ang tubag. Kaya no, kaya ang Biblia ay sa patubag sa tiwas. Ako sige. may 1 minute. Ang Biblia lagi gigamit nako sa matuod nga nagtugaan ang Biblia nga ang Dios di ay mao ning larawan kung timbahon. Karon kay gisimba man ninyo ang larawan mo nang makaingon ta aduna gyud Dios kay ano inyo ha mismong referensya nagpasabot og nagtugaan nga nagsimba mog larawan kay diha man gibasihan ang Dios tungod kay gisimba ang larawan. Katubag ang pangutana, brad. Ayo pagkabuto pagsimba, Brad Wilson, wa man ta magtimag simba. Matud pa nimo, Brad Wilson, no? No side comment, Mr. Moderator. Okay, Dito sa padayon. comment. Padayon. Mr. Moderator, matud pa niya, Mr. Moderator, nga Diyos kuno sa Biblia ang iyang gisgutan. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, kanang Diyos nga gisgutan sa Biblia. Mabasa ba diha nga kanang Diyos sa Katoliko na tubag? Ang akong gayon, Diyos nga naa sa Biblia, Amo lagi. ato pong naa sa Katoliko nga naa masabot na to. Kaya no, Lagi. itugaan lagi sa Biblia nga kung simbahon nimo ang larawan, Diyos ka na. Sumata sa Salmo 97:7. Karon kay nagsimba man mo larawan, mo nang naa mo Diyos. Mo na gipasabot ako, brad. Natubag ang Asa pangutana. lagi. Asal mo lagi ni sunod ako pangutana, asa lagi na mabasa sa imong sitas nga kanang Diyos nga nasa Biblia, Diyos na sa RCC. Asa mabasa? Niya, Ha? mabasa na to sa inyohang kaugalingong referensya nga sa pagsimba Dili referensya ako pangutana. Objection, Mr. Moderator. Moderator, objection. Go ahead. Wa ko mangutan nagreferensya, Mr. Moderator. Wa ko mangutan nagmabasa ba sa referensya namo. Ang akong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga nagingon nga kanang Diyos nga nasa Biblia, Diyos na sa RCC. Asa na mabasa sa Biblia? Ani ang tubag, wala lagi ko mamahayag nga adunay Dios sa Biblia nga naa sa Katoliko, kundi akong gigamit ang Biblia aron nga dunay matugan nga clue ni siya gipahibaw. Ilhanan nga kana adunay Dios kung gisimba ang larawan. Karon kay nagsimba mog larawan, mao na nga adunay mo Dios pero wa ko moingon nga ang Dios sa Katoliko naa sa Biblia. Kaya naman, gipasabot lang sa Biblia nga kini mo ibasihanan nga dunay Dios ang usa ka pundok sama sa Katoliko na sundog sa laing nasod. Nga to sa Roma, nga naapod sa Pilipinas, nga naghimo silang larawan, nga simba pod. Mao na rason nga doon na mo Dios. Natubag ang pangutana Sa ato ayan. pa di ay sunod pangutana. Kay wala man di ka mo pamatuod, no? Wa man di ka mapamatuod sa mabasa. Sa ato pa di ay wa di ka pamatuod sa imong tema kay wa man di ka makakabasa sa Biblia. Niya ang tubag. Wa di ka pamatuod sa imong tema kay di makakabasa sa Biblia. Mr. Moderator, ang akong pagsaysay wa kong ingon nga di mapamatud-an sa Biblia. Mao ba teng niyon ko nga sumala sa gipasabot sa Biblia ug referensya kay naapod sa Biblia ang gipasabot. Wa ko moingon nga mabasa litra wa ko moingon nga ang tema mabasa sa Biblia. Wa ko moingon nga ang Dios ninyo naa sa Biblia. Kundi ang Biblia gigamit lang nako sa masaysay nga kini Dios kung dunay simbahon ang larawan. Karon kay nagsimba mo larawan na sa inyong referensya, ang nagduna mo Dios atupag pa na. Dapat tayo, Mr. Director? Ha? Bro J, padayon. Sunod pangutana. Sa unang Korinto 8:4 nag-ingon dinhi premise ni nga pangutana. Unang Korinto 8:4 nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Ang akong pangutana.
kining larawan sa simbahang Katoliko nagrepresenta rin sa tinuod o nagrepresenta sa dili tinuod tubag. Okay niya ang tubag. Basta nagpabili na siyang larawan, nagpresentar ka na siya sa butang nga dili tinuod. Kaya naman, ang tinuod dili man mao. Kay matod pa sa Jeremias 10:14, basta way kinabuhi, dili gitawag ka nagmini o walay kinabuhi. Natubag ang pangutana. Karon sunod pangutana. Na may larawan nga Santo Kristo, ang akong pangutana. Kining larawan namong Santo Kristo, ang pangutana mao ni, muuyon ka ba nga dunay tinuod nga Santo Kristo? Ini ang tubag. Ang Santo Kristo tinuod na pero kanang inyong Santo Kristo na simbahan dili na tinuod kay ano man kamuray nagpangana na wala si Kristo moingon nga himuy kog larawan nganlan og Santo Kristo busa inyo ra na dili na tinuod nga Kristo nga tos langit. Sa ato pa di ay muuyon ka nga kini among Santo Kristo nga larawan nagrepresenta sa tinuod nga Kristo. Kapag Wakit ang tinuod Kristo kay ano kamo ray nagbuhat ana dili lagi na mao ang tinuod nga Kristo kay kamo ray nagpangaan. Brad Wilson, ang pangutana ba? Ang pangutana kay doon na mamilarawan nga Santo Kristo. Muuyon ka ba nga dunay tinuod nga Kristo? Muuyon ka ba ana? Okay. Okay, last 1 minute na di ay. Broje Carlo. Broje. Nalang kay duha ka pangutana. Balik ko na ko pangutana, Brad. Brad Pin. Balik ko na ko pangutana ha. Ang Hesukristo nga tinuod, katong naa sa langit pero kanay inyo buhat-buhat na dili na tinuod. Natubag ang pangutana, Brad. Sa ato pa di, muuyon lagi ka nga doon na lagi tinuod nga Kristo. Nga girepresenta ra sa among larawan, tubag. Ang inyo lagi kamo rin nagbuhat ana. Dili na ako pangutana. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Wa ko mangutana, Mr. Moderator, nga kami ba'y gabuhat anamong Santo Kristo. Wa ko mangutana na. Ang akong pangutana mauni. Kay doon na mamilarawan nga Santo Kristo, ang akong pangutana mauni. Kay ang Diyos nagrepresentar mas sa dili tinuod. Ang akong pangutana, kining larawan namong Santo Kristo. Ang pangutana, muuyon ka ba nga dunay tinuod nga Kristo nga naa sa langit? Muuyon ka o dili? Tubag. Okay. Niya ang tubag sa sayo niyong pangutana, gibalik naman nako. Muuyon o dili? Pag-uyon nga naay Kristo, kay tinuod na ko nga naay Ginoo, pero kanang inyo dili man tinuod nga ano. Wa man na magingon si Kristo nga paghimo mog larawan aron larawanan sa ako, aron do na may makapamatuod niya ako na. Dili oy. Naghimo lang ko pero kami na pangan. Wala na ko na ni Kristo nga siya na. Busa dili matawag og representasyon na siya ni Kristo. Okay. Ba ang pangutana? Daghang salamat. Og dinhi natapos ang examination, no? Cross examination gikan sa negative side ngadto sa affirmative side. At mga pamatud-an sa SDA nga ang Roman Catholic Church dunay Diyos nga larawan sumala sa masabot sa Biblia o referensya. Okay, bro Pards, balik sa ako ni mga oras ang baya. Okay, daghang kayong salamat moderator. Pasalamat muna ta sa atong mga sponsor, no? Salamat kaayo sa Mr. Lechonero. Ang pinakalaming nga lechon baboy wala sa Lapu-Lapu. Wala usab sa Zamboanga kundi naa sa Island Garden, City of Samal, ang lechon baboy ni Mr. Lechonero. Punta ka lang sila sa 0951 4120 og 020 0965-9269-444. Puro kamoturan would like to thanks also TJK Glass and Aluminum Supply. Anaa sa 212 Holo Street, Bignay, Valenzuela. Provider og mga screen door, sliding glass og any customized glass and aluminum items. Please contact Ma'am Karen at 0917-324-3356. OSS Medical Supply, OSS Medical Enterprises, supplier og mga medical supply, sama sa mga empty dextrose bottle, casting tape, POP, fiber cast, splint. Please contact Sir Ramil at 0925-518-8275. DES Daklan Engineering Supplies, naa sa 915 Quezon Boulevard, Davao City. Supplier og mga cement, construction materials like cement, paint, steel plate, deformed bars, galvanized zipper lines, and many more. Please contact Engineer Fred at 0917-397-4785 at 0949-865-0597. Salamat usab kang Miss Angel P nga naa sa Hong Kong nga padayon nga nagsuporta sa atong programa diri sa Puro Kamatuuran. So moadto ta sa mga komento mga kahigalaan.
Matod pa ni Brother Jumil Tapdasan. Walay pangalan nganong nabutang man lagi ang pangalan ni Molok, Baal og Astaroth. Kung Diyos ang naa sa Katoliko, nganong naa man lagi mo'y larawan sa Diyos sa Katoliko. Matod pa ni Brother Jumel. Go mga debaters na mati mi. Matod pa ni Doc Laig. Matod pa ni Johnny Ogtalon Lozano. Luuya sa SDE oy haom ra. Wala kasabot sa tema ang CFT. Matod pa ni Vade Cyper. Go Brother Wilson, according to Sister Maria Balog. Jennifer Pagunsan nga naa sa Middle East. Libog na og tubag kay walay ikatubag. So, Brother Junjun Alcordo, pangutana ko Roland Pards kay nag-ingon man. Okay, unya na lang ni bro. Ato na ipangutana unya sa atong igsuon nga si Brother Wilson. No? Si Brother Melvin Glancia Victoriano, wala na, di kasaler si Migoy J. Carlo. Okay? Katong gibuhat sa Dios nga bitin kang Moises, unsa to Dios o dili? Okay. Ang SDA suhito kaayo sa mga Dios ug iya ganing gihinganlan ang mga ngalan niini apan wala niya nabantayan nga walay Dios sa Katoliko nga iyang gilitok. Matod pa ni Brother Yolando Ipon Alarce. Okay, so balik ta sa atong moderator, no? Bro, moderator, go ahead, bro. Okay, daghang salamat Bro Pards. So sa pagpadayon no, arita sa negative side sa iyang response gikan sa affirmative side. Sa tema nga pamatud-an nga ang Roman Catholic Church dunay Diyos nga larawan sumala sa masabot sa Biblia. Okay, Bro J. Okay, Brad. Okay. Andam na ba ka? Andam na, Brad. Andam na. Okay. Kung andam na ka, musugod ang imong oras na 10 minuto sa imong pagtingog. Go ahead. Okay. Salamat, Brad. Talahuro, moderator, o ni Brad Pards, o ni Brad Wilson. Mga igsoon, ang akong trabaho karon mga igsoon, igo lang jud pagpamunit sa iyang mga sitas, gawa jud in taon makapamatuod. Kaya ang iyang tema mga igsoon, no, klaro, pamatud-an sa SDA, ang RCC adunay Diyos na larawan sumala sa gipasabot sa Biblia. Nagtod pagkasulti mga igsoon, dili man jud ni pagsabot sa Biblia. Iya ra man ang pagsabot, iya lang gipahit sa Biblia. Balikon ko mga igsoon ha. Ang iyang tema pamatud-an niya nga ang RCC daw dunay Diyos na larawan sumala sa gipasabot sa Biblia. Balikon ko mga igsoon. Balikon ko, dili intaw na pagsabot sa Biblia. Pagsabot radyo na sa atong igsuon na si Brad Wilson, iya lang gipahid sa Biblia. Ha? Kaya nga naman, kay nangutana ko niya paganina mga igsuon sa iyang sitas nga gilatag, no? Katong sitas niyang gipanglatag, ora man ni kabuo kanang upat. Una niyang sitas gilatag mga higala, Jeremias 10:4, nga duna kuno Diyos nga gihimo ang kanasuran, unya kato kunong Diyos kuno nga larawan gikan sa Espanya. Sumala sa iyang pagsabot, Diyos na kuno ni Katoliko. Unya, ako siyang gipangutana, moto ni object din ko. Objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana, kanang Diyos nga gisas 10:4, mabasa ba diha nga kanang Diyos sa kana sa Katoliko na nga larawan. Hindi man siya, ningon man siya nga, wa man ta magpamatuod, sumalas mabasa, Brad, nagpamatuod man ko sumalas sa pagsabot. Sa ato pa din mga higala, tinaw kayo mga igsoon, nga mismo sa iyang baba ni angko na nga sumala rin na siyang sabot, di din na sumala sa mabasa. Unya niingon siya, nireklamo pa siya, nga ako siya gipangutana, gisundan siya nako sa iyang teksto, Jeremias 10:4, na abay mabasa nga Diyos ang larawan sa Katoliko. Ingon na sa siya nga, wala lagi ko magpamatuod sa mabasa. Wa ko magpamatuod nga mabasa jud nga Diyos ang larawan sa Katoliko. Nagpamatuod ko sumala sa pagsabot. Sa ato pa din mga igsoon, balikon ko, iya ra din ang sabot. Dili jud na sa Biblia. Kay matod pa niya mga igsoon, wala man ko magpamatuod sa mabasa. Nagpamatuod man ko sumala sa pagsabot. Kunya, kung wa man ka magpamatuod sa mabasa, nga nung nilatag man kag teksto. Nga kaning teksto, klaro man ang mabasa. Ha?
Kay kung wala ka magpamatuod, sumalas, mabasa, ayaw paglatag og Jeremias. Kay mabasa man Jeremias. Kanang Jeremias 10 in taong Brad Wilson, Jeremias 10, 2:4, mabasa man na. Sa to pa nagpamatuod ka, sumalas, mabasa. Kay kung nagpamatuod lang ka, sumalas, pagsabot, tawang imo utang ipanglatag, pulos unta pagsabot. Pagsabot ra unta ang tanan nimong ilatag, ngano nilatag mga sitas. Nya kanang imo ra bang mga sitas, pulos ra ba na mabasa? Mo na ayaw intaw og reklamo kung pangutan-on ti ka nga asa mabasa sa imong sitas nga Diyos ang larawas Katoliko. Di ka kabasa. Kaya mo gamit-gamit ra ba og teksto? May pang di ka mo gamit og teksto. Kay nga naman, kay kung pangutan-on ti kag teksto di man gapon na kalaban nimo. Pangutan-on kag teksto di man gapon ka motubag sumala po sa teksto. Pangutan-on ti ka asa mabasa sa Jeremias 10:2-4 nga Diyos ang larawas Katoliko. Mudagan kas pagsabot. Di ka kabasa des Biblia. Ha? Mo tang gipangutana ti kapaganina, sa ato pa di ay kay sumala ra man sa pagsabot, sa ato pa dili din na sumalas mabasa. Nya ni follow up din ko pangutana. Unsa may sabton kung dili mabasa? Sa ato pa di ay nganong do naman kay nganong nisabot man ka nga wa man di mabasa. Kay wa man ka magpamatuod ka sa mabasa. Nya do na pailain niyang gi latag mga igsoona. Wa pa na ako siya paningla ganiani kinabtan ko sa oras. Kaya wala mo guna ko siya buhiin niya tisitas ko mga igsoon. Basta di ni mo angkon, di mo dyan ako buhian ba? Mo na swerte kay mga igsoon. Ni angkon man siya. Niya naman siya nga, wala lagi mabasa. Nga Diyos ang naramas Katoliko sa Jeremias, wa man di mabasa. Niya nga nung gamit-gamit magka ng teksto, nga wa man di mabasa. Mo gamit kag teksto, kanang mo pabor in taon sa ni mo. Di kay mo gamit kag teksto nga di mo pabor sa imo ha. Di ba? Moderator, kabawa mo dyan ang moderator, nga ni angkon na ka nga, dili jud mabasa sa Jeremias 2:4 sa sitas nga Diyos ang larawas Katoliko. Kunya kanin Salmo 115 nimo ato ni paklion mga higala. Kay affirmatibo ra man kun dinhi. Salmo 115. Iya man gilatag. Basahon na to mga igsoon ang Salmo 115. Ato paminawon mga igsoon kung dula ba di mabasa nga Diyos ang larawan sa RCC, di basahon na to. Ikaw lamang og Ginoo, ikaw lamang og dili kami. Ang angayan pasidunggan tungod sa imong gugma nga walay paglubad o sa imong pagkamatinud-anon nganong mangutana man kanamo ang kanasuran hain man ang inyong Dios. Tanawa mga higala ang iyang tekstong gilatag Salmo 115 wa may mabasa dinhi nga Diyos ang larawan sa RCC. Tanawa mga igsoon, paminawa gani ang iyang teksto mga igsoon atong basahon ha. Salmo 115 iya ra man ang teksto gilatag. Ikaw lamang og Ginoo, ikaw lamang og dili kami. Ang angayan pasidunggan tungod sa imong gugma nga walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon ngano mangutana man kanamo hain ang inyong Dios. Tanawa mga igsoon. Ang iyang sitas mga igsoon wa jud mo pabor sa tema. Wa jud ko nabasa sa Salmo 115 Diyos ang larawan sa RCC. Sa ato pa di mga igsoon matin-aw nga iya ra jud din ang pagsabot. Di jud ko mutuo nga sumala na pagsabot sa Biblia. Iya ra nang pagsabot oy. Ang Biblia na dinhi pagsabot, wa man ni utok. Siya mo mismo ni sabot ana. Siya ni sabot. Dili ang Biblia kay ang Biblia wa ni utok aron mo sabot, ha? Mo na iya ra pagsabot. Unya, ako pa siya gipangutana pa ganina. Unang Korinto 8:4. Oyon ka ba, Brad Wilson, nga ang Diyos nagrepresenta sa butang dili tinuod? Tubag din siya. Basa pa kayo yang ngabil sa laway mga higala. No, basa pa kayo, nabisi pa kaniyang laway. Klaro kayo? Unang Korinto 8:4 nag-ingon. Ang Diyos nagrepresenta sa butang dili tinuod. Karon ang ako pangutana Brad Wilson. Kay Diyos man kang larawan sa Katoliko ang pangutana. Doon na mamilarawan sa Kristo. Na mamilarawan ni Kristo. Ang pangutana, wala ba'y tinuod nga Kristo nga nasa langit? Naa wala. Bitubag din siya naa. Pero dili na mao lagi ang Kristo nga naa sa inyong simbahan. Kanang larawan, di na mao. Di ba na mao akong pangutana kung mao ba ng Kristo diha nga naa sa among simbahan? Ang ako pangutana, kay doon na mamilarawan nga Santo Kristo. Kunya ang Diyos nagrepresentar mas butang dili tinuod. Ang akong pangutana mo ni, muuyon ka ba nga dunay tinuod na Kristo nga nasa langit? Niuyon siya. Pusa kay kung niuyon siya nga dunay tinuod nga Kristo sa langit, sa ato pa dili mahimong Diyos ang among larawan sa simbahan Katoliko. Kaya nga naman, kay ang larawan ng simbang Katoliko nagrepresentar sa tinuod. Kunya ang gingon sa Biblia nga ang Diyos nagrepresentar sa dili tinuod. Nya samantala ang larawan sa Katoliko nagrepresentar sa tinuod. Example, larawan ni Kristo. Nya wa di tinuod nga Kristo. Bago ra ba siyang niangkon nga dunay Kristo nga nasa langit nga tinuod. Aw sa ato pa dili mahimong Diyos ang among larawan.
dili mahimong Dios ang larawan ni Kristo kay nga naman nagrepresentar man sa tinuod nga Kristo. Mismo siya aminado ana mga igsoon. Nakadungog ang moderator ana nga niuyon siya nga dunay tinuod nga Kristo. Sa ato pa day kining larawan ng mga Santo Kristo nagrepresenta din sa tinuod. Sa ato pa dili mahimong Diyos ang among larawan. Nga example, larawan ni Mama Mary. Wadi tinuod nga Maria. Ikaw Brad Wilson. Doon ha, Maria Balog. Balog. Ha? Mga igsoon, ikaw Brad Wilson. Dugay naman yung totoon Biblia. Wadi tinuod nga Maria nga nasa langit. Wadi tinuod nga Maria nga gisgot sa Biblia naman. Sa ato pa dili matawag og Diyos ang larawan ni Santa Maria. Sa ato pa mugawas mga higala nga kanang tema ni Brad Wilson sumala ra jud na siyang pagsabot. Pagsabot ra jud na niya mga igsoon nga kanang atong larawan sa simbahang Katoliko Diyos na. Iya ra jud ang pagsabot mga igsoon. Pero di jud kakabasa sa Biblia Salmo 115 nga Diyos ang larawan sa Katoliko. Sa upat niya ka teksto mga igsoon, sa upat niya ka sitas mga higala, di jud kakabasa sa Biblia sa iyang mga sitas nga Diyos ang larawan sa simbahang Katoliko. Nahimo lang ng Diyos tungod sa iyang pagsabot siguro. Ha? Para niya mga igsoon Diyos na sa imo nang pagsabot. Di na pagsabot sa Biblia kay ang Biblia mga higala wa man utok aron mo sabot. Ang nagbasa sa Biblia mo oy ni sabot ana. Dili kay imong pasanginan ang Biblia sumalas pagsabot. Sabutin ang Biblia wa man utok, ika may ni utok, ika may ni basa, ika may ni sabot. Sa to pa imo ra nang pagsabot nga dunay Diyos ang Katoliko. Muna mga higala, kanayang tema mga higala, wa jud na ni wa jud siya kapamatuon ana mga igsoon. Nya, napakigipangutanan niya mga higala. Iya panggihapinan kunuhay. Ha? Iya panggihapinan kunuhay nga sato sa iyang barog. Nga wa ko magpamatuod nga dunay Diyos nga tamos ang simbahang Katoliko. Wa ko magpamatuod nga dunay Diyos kas Baal. Kay kabaw naman siya mga igsoon. Nga ana jud ko mo mangutana bahin ana. Sa man siya nga unsa akong ipangutana. Muna ako ra gyapon gibalik. Mga igsoon ang diya sa Biblia mga igsoon dunay mga Diyos sa Biblia. Okay, Kato time. si Tamos. Time. Na sige, salamat. Salamat Brad. Okay. Okay, daghang salamat. Mars. Okay, mabasa sa atong mga komento, brother. Matod pa ni Brother Henaro Lopres. Unsaon pag ila sa Diyos maukni ang ilhanan. Dili makasulti, dili makakita, dili makadungog, dili makapanimaho, dili makahikap, dili makalakaw. Salmo 115:4 hantod sa 8. So, matod po ni Brother Melvin Lancia Victoriano. Loyal ni Migoy, wala gyud taon kalusot ni Bro Wilson. Undang nalagi. Matod pa ni Dan Maasin na buhi nga paglaom, mas lami jud ang lechon manok. Kay kung mupalit ka, usa na ay pakapento nga, mas lami gyud ang lechon baboy kay dako kayo. Brother Joseph Garcia Jaspe, listening from Doña Asuncion, Barrio Pampanga, Sasa, Davao City. God bless mga brother. Matod pa ni Jennifer Pagunsan, ang SDA duna usab larawan kapareha sa larawan nga anaa sa simbahan sa Katoliko. Unya ginadinay ngano gabutang-butang man mo ana nga inyong simbahan nga dili man diay na tinuod na hulagway ni Kristo. Unsa may pulos ana diha sa simbahan ninyo. Okay? So matod pa ni Henaro Lopres, mga ilhanan sa Diyos Ribolto. Hinimo gikan sa earthly materials, alisod po do gikag Mars. Diri gyud nas kalibutan lang. Okay, so matod pa ni Maria Balog na ay dili mabasa word for word pero matudan. Ngano i-deny man ninyo si FD J. Carlo nga naa man boy Diyos nga rebulto. Okay, hantod diri lang tataman. Kay mo barog pa ang atong nigar nga amo pangutana pa ang atong affirmative. Okay. Bro, moderator.
Okay, daghang salamat po, Bards. Okay, Bro Wilson. Oh, Okay, andam na ba ka sa pag-isa sa imong mga pangutana? Ngadto sa itong negative. pag-isahon ni rin kayo. Ah. Bro, Jay, andam mo ka pagtubag. Andam na, Brad. Andam na. Hagbay ra. Okay, Bro Wilson, sa imong pagtingog, busog na imong oras nga 10 minutos. Sa imong kus examine. Go ahead. Okay, salamat. Una, Brother Carlo. Sumala sa tima ang akong pangatudan nga ang Katoliko dunay Diyos nga larawan. Ang akong pangutana, mooyon ka ba nga ang tima nga akong pamatudan nagbase sa pagkasumala sa gisagot sa Biblia? Ano siya? Tubag na ko. Tubag na ko ha. Muuyon ba ko dili? Ang ako pangutana, dili jud ko muuyon na kay wa jud kay mabasa sa imong sitas nga Dios ang larawan sa Katoliko. Busa na tubag ang pangutana, sunod pangutana. Okay, salamat sa tubag. Okay, salamat. Okay na. Ka nga dili basihan ang pagkasumala sa gipasabot sa Biblia o referensya ang akong mga pangutana. Nganong ni uyon ang pagdebate nga akong pamatudan ibasi sa pagkasumala sa gipasabot. Ang tubag, ang akong giuyunan nga magdebate ta karong adlaw. Mo na ko giuyunan. Wa ko muuyon sa imong timay mo, bitan nagdebate ta kay wa ko muuyon unsam taong ka oy. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Muuyon ba ko dili magdebate? Wa ko mangutana kung mooyon ba siya nga makikibati na koron o dili. Ang akong pangutana nagbase sa tema. Nga sa unang pangutana nako kay objection man uyon ka ba nga pamatudan nako ang tema nga sumala nagbase kini sa sumala sa gipasabot sa Biblia. Ingon siya nga di siya mooyon. Kato pa ngano nga nakigdebate man ka nga di man day ka mooyon sa gipasabot sa Biblia referensya ang akong basihan sa pamatuod. Mo na ito bago nimo. Objection pa na o pangutana na na. Klaro ka na oy. Mao lagi na. Mao na imong basihan sa tubag. Karon kay Objection pa man ka. Ngano unsa nang dili sa pagpangutana? Asa mo objection pa ka o nangutana na ka? Kay tubag mo na ti karon. Okay, humana ang objection. Oh, Pangutana na ba? Oy, klaro. Sige sunod. Sige pangutana. Oh. Nganong nakigdebate man ka karon nga di man day ka mooyon nga akong pamatudan sumala sa gipasabot sa Biblia o referensya nganong mangita makag litra. Unsa mo to na pangutana ay Mr. Moderator, darato pa Mr. Moderator. Mao ganing nagdebate ta kay ko mo yung stima. Mao ni tubag sa imong pangutana nga sayon kayo. Brother Wilson, dunay pangutana. Mr. Moderator, pwede ko patubag sa akong categorical answer. Okay, palihog ko balik sa imong pangutana. Bro Wilson. Categorical question, di categorical answer. Rather, I'm sorry. Kani, ipatubag ang akong categorical nga pangutana. Kana, Ang akong pangutana, kani kaman mo uyon di ay. Di man day ka mo uyon nga akong pamatudan magbase sa gipasabot sa Biblia. Sa to pa, uyon ka pa nga imong basi. Lang sa litra po litra, dili sa gipasabot sa Biblia. Ano yan tubag? Ayaw na kita ko pauyuna, ayaw ko pug sa pauyuna na mo ganin nagdebate ta kay di ko muuyo si mong tema kay kung doon na pa kay mabasa sa imong sita sa upat mo kasita. Ganun di man naguyunan kung una pa kay mabasa. Uyuna na. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Objection pa kayon. Ipauna usa og tubag ang kini categorical nga pangutana usa mo qualify kay sayop na ang pangutana nako i-categorical man nako i-categorical sa pangutubag sa to pa kay dili man ka mooyon nga akong pamatudan nagbase sa gipasabot sa Biblia imo dayang uyunan karon nga ang imong gipangita mao ang tema nga mabasa litra por litra di Biblia referensya. Tubag mao ni. Darato pa ka paminaw ha. Ang ako laging tubag mao ni. Dili lagi ko muuyon kay nangita og mabasa. Kay nigamit man ko kag teksto. Kay kung wa pa ka magamit og teksto di ta ka pangayuan ako mabasa. Kunya nigamit man kag teksto Jeremias 10:4, Salmo 115, 1 Corinto 8:4. Nigamit man kag teksto mo nagipangitaan ti kag babasa. Mo na kay wa man kay mabasa busa ay ko pauyuna sa imong tema. Kay wa man kay mabasa. O sunod pangutana. Okay, kay nangita man kag mabasa di ay. Okay, kay nangita man kag mabasa di ay. Sumala sa gipasabot o sumala sa mabasa litra por litra. Ani ang tubag, ang naa sa imong tema o sa imong gisaysay sumala sa mabasa o sa imong pagsabot. Kay ni gamit ra kag mabasa, ni gamit man kag Jeremias, mabasa ra ba ng Jeremias, Salmo 115, ni gamit ra ba na, ni gamit ba ka na mabasa ra ba na. Sa to pa ang imong tema mabasa og masabot. Mao na sa imong tema. Sunod pangutana.
O sinuoyon ka nga gipasabot sa Biblia ang akong pamatudan dili ang mabasa litra por litra. Lagi ko muuyon. Mao gani nagdebate ta kay di ko muuyon. Ang sama siya oy. Mr. Moderator, objection. Padayon, objection. Ang iyang bot pasabot niya nangita siya mabasa litra por litra pero ang akong tema napasikos gipasabot sa Biblia. Unya karon naglikuan ni kay iyang imo nangita na pod siya mabasa litra por litra pasabot. Nga gipasabot may ang pasabot diha. Okay, padayon, pangutana. Pangutana na, pangutana. Ayo pamahayag. Proseso pangutana kay di man kon atong pangutana. Dire sa gisgutan sa Jeremias 10 kay imo maningitandog. Imo maningitandog ang Jeremias 10:9. Nga nagisgot dire gyano pa itag plata gikan sa Espanya o Bulawan. Ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. Oyon ka ba? Maduna mo'y mga kinulit nga larawan gikan sa Espanya. Tubag mo tubag pa. Dili gyud ko muuyon nga do nami Diyos nga gikan sa Espanya. Ang naasa mong simbahan, larawan sa Santo Niño, balaan na, dili na Diyos. Ang giingon diya sa Jeremias 10:4, Diyos na, di ko muuyon na. Ang akong pangutana, muuyon ka ba nga doon na mo'y mga larawan? Wa ko mo nga doon na ba mo'y Diyos? Muuyon ka ba nga doon na mo'y mga kinulit nga larawan gikan sa Espanya? Muna ito Tubag, pa. Tubag, dili lagi ko muuyon nga doon nami larawan nga Diyos gikan sa Espanya. Tubag nas pangutana, sunod pangutana. Objection, Mr. Moderator, objection. Objection. Go ahead, Objection. Padayon, Ang akong objection. pangutana, Mr. Moderator, akong ibasihan sa Jeremias 10:9. Nga doon ay Diyos gikan sa Espanya, gikan sa Espanya. Doon ang larawan niya kinulit. Doon basihan nga doon ay mga kinulit nga larawan gikan sa Espanya na sa Katoliko. Okay, pangutana mo uyon ko ana o dili pa. Mo di ba mo ni pangutana? Dara tubag na ko Mr. Moderator. Uyon ba kuno ko nga dunay larawan nga Diyos gikan sa Espanya? Ang tubag na ko Mr. Moderator mo ni. Objection. Sige, objection is accepted. Padayon, objection. Wala ko mo ingon. Ayaw sa akong pangutana, Brother Carlo. Ang akong pangutana maura ni. Muuyon ka ba nga doon na mo'y mga kinulit nga larawan gikan sa Espanya na tubag mo ni. Dara tubag paminaw ha. Dara tubag paminaw ha. Paminaw, dara tubag. Saksihan sa moderator akong tubag mo ni paminaw. Dili lagi ko muuyon nga doon na mi larawan nga Diyos gikan sa Espanya. Tubag sa pangutana. Ayaw po ni objection, Mr. Moderator. Dili pa po na ng pangutana. Kaya akong pangutana. Muuyon man siya nga doon na Padayon. Ay mga kinulit nga larawan nga gikan sa Espanya nas doon ay larawan Diyos ay complete ayaw kining po ni og Diyos nga litra kay nang akong pangutana nagbase lang diri sa doon na ba mo'y larawan nga gikan sa Espanya o wala subaga na wala objection Mr. Moderator ang naa sa mong tema dili lang kay larawan ra kundi Diyos na larawan. Mao na igo lang ko ni tubag base po sa tema kay ang iya magpangutan na putol di man ko na mo na sa mong tema nga larawan ra ang nasa mong tema Diyos na larawan mo nagitubag na ko siya nga muuyon ba kuno ko nga doon na mi larawan gikan sa Espanya ang akong pangutan na mo na iyang pangutan na ang akong tubag mo ni dili lagi ko muuyon nga doon na mi larawan nga Diyos gikan sa Espanya tubag na sa pangutanan niya Mr. Moderator nga pirting sa iyo sa lain pangutana. Proceed sa pangutana, bro Wilson. Tana kay maglisod ko na. Sunod Huwag mo maglisod. Objection, Mr. Moderator. Nangomentaryo. Akong pangutana. Ayaw pangomentaryo. Okay, moderator time. Bro Wilson. Objection, Mr. Moderator. Nangomentaryo. Ang akong katang mga higala. Bro Wilson. Okay, moderator's time. Proceed lang tayo sa pangutana o tubag, no? Tubag lang, pangutana lang. Okay, padayon. Makita pa ninyo ang visible pa itong oras. Bro Wilson, Bro Gicarlo. Okay. Ang oras na to, visible pa. Okay, go ahead, continue. Karon sunod pangutana. Sa Salmo 97:7 mabasa sa Santos nga Biblia ako ning basahon na matod ba diri ang tanang na nagsimbag mga kinulit na naghimaya diyan sa ilang mga Diyos ang pangutana nagsimba ba mo kinulit wala anen tubag wala mi magsimbag kinulit nga Diyos bosa natubag ang pangutana. Okay. Salamat ni okay na. Nagsimba mo larawan. Wala lagi mi magsimbag larawan sa Diyos. Pangutana ba? Pangutana. Ako ng pangutana dili ho.
Salmo 97:7. Ang tanang na nagsimbag mga kinulit nga larawan naghimaya diha sa ilang Dios. So ang pagsimbag larawan naghimaya Dios. Pangutana, nagsimba mo larawan wala? Tubag, wala lagi mi magsimbag larawa sa Dios. Natubag ang iyong pangutana. Okay. Sunod pangutana. Kay dito ba manito? Okay. Sunod pangutana, kay matod mo wala Sunod na tubag. magsimbag larawan. Kung mabasa nako nga nagsimba mo larawan sumala sa inyong referensya. O yun ta sa Kung mabasa nimo diha larawa sa Dios, gisimba namo sakto ka, pero kung di gani mabasa nimo larawa sa Dios, ikaw mo'y sayop. nagsimba sila larawan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Mr. Moderator, panahon ron niya sa pagpangutana. Di ron panahon sa pagbasa-basa. Bumubasa siya ato na sa iyang barog. Objection, Mr. Moderator. Objection, objection. Counter objection ko kay ang akong pangutana, mooyon ba siya nga nagsimba sila larawan? Karon, itubag siya nga Lagi ko wako mo siya di mo panahon sa pagbasa. Ang ayaw kay premise ni, ayaw sa ay pagsapaw. Karon, nagsimba ko na sila magsimba larawan. Karon ang kung akong i-challenge ni, basa na ko sa inyong basahon mismo nga nagsimba mo Okay, larawan. challenge question. Bro Wilson, challenge question na. Challenge question kay matod ba niya, wako na sila magsimba larawan. Karon, kung ako mabasa, i-challenge din ako nga nagsimba mo larawan. O yun ka ba? Nga nasayop ka karon. Mr. Moderator, iya ko nung payunon, mag-challenge ra ba siya? Mura ba siya kabasa sa akong libro nga nagsimba mig Diyos nga larawan? Mo na ayaw na nagbasa ha, kay di ron panahon mo pagbasa-basa. Ayaw, wait. Mr. Monitor, komentaryo naman na siya. Okay, bro Che, gawaton ni mo Di bro ka Che. komentaryo ito pag nung pangutana, nga sayon kayo. Bro Che, na may challenge na gihatag sa affirmative side. At saman, dawaton ni mo or di mo Dara. dawaton? Dara, Mr. Moderator, daran to bag Mr. Moderator Daran to bag ha. Dawato man ako dili. Usaw man pagdawat ako na Mr. Moderator nga di maron panahon niya sa pagbasa-basa. Nya ikaduha pong punto, sa iya ra bang basahon Mr. Moderator kanang kabaw man ko nubina man na si Antonio Di Padua. Kanang larawan si Antonio Di Padua, Diyos di na, di man Diyos. Muna ay lang nagbasa ha kay mawawan ng juga na Bro Wilson. O di ro pa na Bro Wilson, padayon sa pangutana Bro Wilson. Bro Wilson. Objection, Mr. Monitor. Okay, objection, go ahead. Objection. Sayop ni si Brother Carlo nga niingon siya nga kang San Antonio Di Padua. Dili San Antonio Di Padua akong basahon. Nasayop na mo na maguna-una. Bro Sayop ko nung komentaryo naman gawin. Wilson, masabot na to nga dili siya modawat sa challenge. So proceed na lang sa line nga pangutana. Okay, kay dili man siya mo daw challenge. Atong i-proceed sa lain pangutana. Proceed na lang para dili makas oras. Okay. Padayon. Atong pangutana ni. Kaning inyong basahon. Imo pa ning dawaton nga nagsaysay ni siya nga dunay Dios nga bata. Tubag mao ni. Wala ta magtima kung dawaton man na namo ang among basahon nga dunay Dios nga bata. Dili na mo atong tima. Mr. Moderator, ang pangutan niya Mr. Moderator basaag. Wala man as tima Mr. Moderator kung mudawat ba ko sa among libro nga dunay Dios nga bata. Di mo na mo mong tima. Ako man mo larawan, mo na mong tima. Objection is granted. Go ahead. Objection Mr. Moderator, paganga na kaya ang pangutan na gawa tima. Okay. Kanya. Sige, Pangutana pangutana ko naman ko. sa Dios nga bata. Bro Wilson, unsay counter objection? Kani. Ayo ako pangutana ni. Ha? Pangutana siya, pangutana. Okay, Mga Pinoy, pagbato ko nung kunin sa among libro nga Dios nga bata. Balik Wilson. kayo. Brother Wilson. Kung gisaysay sa inyong basahon nga duna mo igila. Kung dunay gisaysay sa inyong basahon nga nag-ila mo Dios nga bata, imo paning uyunan. Nga kini siya Dios kay gisaysay nga Dios ni siya nga bata. Ay lagi pa ko yun ni anak kay kanang pangutan nagawa sa tima. Wala kay labot anak kung duna ba medyo yun ang Dios nga bata, dili man na mao atong tima nga dunay Dios nga bata. Ang atong tima mao nay fokusi nga pamatud-an nimo nga ngarsisi dunay Dios nga larawan ara ka focus pangutana dili kay imo ba kung dawat ba ka dunay mi libro nga ni dawat mig Dios nga bata unsa man ka pangutana ha oy. Pangutana lang so Mr. tima Moderator. pangutana ng Dios nga bata. Mr. Moderator, ang tumong sa akong pangutana, kung iya ba ning uyunan nya kung dunay libro or basahon nila nga mabasa nga nang nila nga Dios nga bata,
Ayaw sa pagsapaw, Brother Carlo. Pag tinalog may pamatasan, Brad. Okay, paminawin ka, bro. Bro J. Carlo. Bro J. Carlo, paminawin sa nato. Oh, Padayon, ang tumong bro. na ko, Mr. Moderator, ang tumong na ko nga, mauyunan ba niya ning basahon nila nga nagtugaan nga doon na day sila Dios nga bata unya diha sa pag-ila nga nasaysay nga Dios nga bata iya bang uyunan nga di ni siya Dios. Tubag. Okay, sumala sa ako nasabot nga murag dili gid siya mo uyon. Bro, Di lagi ko Wilson. mo yung lagi ana kay pangutana ng saag. Dili mo na mo atong tema nga doon na pa may Diyos nga bata. Di mo na mo atong tema. Fokusi lagi ang imong tema Brad Wilson. Mubiya naman kas tema oy. Ang kuno nimo napildi na karong orasan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection is granted. Padayon. Labon og pangutana nako nga naa sa tema di po siya motubag mulikay-likay karon. Oy, Ako nang pangutana umitarya ning mo. ilang Pagkikinig ka ng imong pangutana. Gitubag na ko na imong pangutana. ay sa Okay, moderator's time. Moderator's time. Bro Okay. J o Bro Wilson. Okay, balik ta sa pangutana og tubag. Okay? Balik ta sa pangutana og tubag kay makaproceed ta ngadto sa unahan. Okay, Bro sige. Wilson, palihog ko og reconstruct sa imong pangutana. Okay. Kung doon na mo ilibro nga gisaysay Brother Carlo nga adunay Dios nga bata, isipon ba ni Dios o dili? Dili lagi na mo tema lagi na to. Sa iyong mga pangutana Brad. Objection Mr. Moderator. Pangutana niya. Di ko mutubagan ni pangutana. Kay sa iyong mga pangutana. Kay wami magtima nga doon na ba'y Diyos nga bata. Objection. Di na mo tema. Objection. Objection, Mr. Okay. Moderator. Go ahead. Ang tumong pangutana, kung nagpahayag ba ni ilang libro, iya bang dawaton nga kini kay nagsaysay man nga Dios bata, iya ba ning dawaton nga mao ni nasaysay diri, ma-Dios ba ni siya o dili? Ayaw lagi ko pug sa padawat ana. Di lagi ko mudawat. Kaya nga naman gawas lagi na nga tema. Oh, ang imo laging tema mao ni oh. Balik ko sa imong tema. O dara imong tema oh. Ay sagsapaw ha. Pamatud Dili mo. magawat. Sa RCC. Doon ay Diyos nga larawan. Kana mo'y pamatud. Dili kay padawaton ko nimong doon na ba'y Diyos nga bata. Di mo na mo itong tema. Mao lagi. Padawaton sa unsa mo. Hindi. Padawaton lagi na nga tema. Sin ako, Mr. Moderator, challenge question na ako. Mr. Moderator, challenge question Okay, na Bro Wilson. Bro Wilson. Proceed na lang ta i-reconstruct ang imong pangutana kay dili niya dawaton ang imong Susra lagi na kay. Di na mao imong tema. Ay imong kon. ma-object sa ko, Mr. Moderator. Ila, Okay. ang Mr. Moderator, dawaton pa niyang gisaysay sa ilahang basahon nga doon na dahil sila gila nga Dios nga bata. Gawas ni Santo Niño, dili ni si Santo Niño ha. Maila ba ni siya nga Dios kung ang konon nga kung gisaysay nga Dios? Balik to ni mong kon ang Tubag. ang butang dili. Dara tubag ah. Oo. Kana lagi mo pangutana ako ba nang dawatong dili lagi ko budawat ana kay kanay mo pangutana sa agna nga pangutana dili na po wala ka mag-focus na sa tema. Ang imo untang tema pamatud-an mo nga dunay larawa dunay Dios ang RCC nga diha sa simbahan. Dunay Dios nga larawan ang RCC kana untay pangutana. Mo na di ko mudawat ana imong pangutana kay nga naman. O dili man na mo'y tema na to nga doon na ba Diyos nga bata ang gituwa sa Katoliko di mo na mo pangutana di sa inyo na pangutana. Bro Wilson, reconstruct lang. Gamay ang imong pangutana. I-reconstruct lang. Okay. Kani bang pagsimba og larawan Brother Carlo makapa-Dios o dili? Tubag, pangutana ka pong saag, kay wa ta magtima, ang pagsimba ba sa larawan, makakadiyos pang dili, wa ta magtima na. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Ang iyang tubag, Mr. Moderator, doon ay side comment. Ang ako gusto nga, categorical, sama sa akong pagtubag niya kanina, nga categorical po. Ang akong pagtana, kini bang gibasi mo nila ako sa akong pagsaysay, ang pagsimbag larawan mo ay magkapadiyos sa gisaysay sa Biblia. O yun ba siya nga, simbag Diyos, ang pagsimbag larawan, naghimaya na sa Diyos. Tubag. Tubag, dara tubag ah. Dili lagi ko mo yun, kay pangutana na nimo saag na nga pangutana. Kay kanay mo magong pangutana, wa na magunas tima. Kay wa ta magtima bahin sa pagsimba sa larawan na makapadyos-Diyos para sa larawan dili di man na magtima bahin sa pagsimba. Ang timo dero pamatud-an. Okay, Bro Wilson. Ang artista doon ay Diyos sa larawan. Focus lagi sa Wilson. tema. Mr. Ayaw ba Moderator, sa supply? Pangutana. Oh, tanawa. Bro Wilson. Bro Wilson. Bro Wilson, ang atong oras doon na last 2 minutes, no? Palihog lang kog reconstruct lang ay imong pangutana. Kung saan i-object, Mr. Moderator, kay sa akong pamahaya kanina, Granted. Mr. Go ahead. Padayon. Unsay objection?
Sa akong pamahayag ganina, nagbase ko na ang pagsimba ng larawan mo ay makapudyos-Diyos. Ang ebidensya sa Daniel 3:12. Misay-say diha. Wala simba sa Diyos. Yung ano, wa man ganito panganlay kung napatas Katoliko, wala. So, di na yung nagis na yung panganlay. Ayaw pa mahayag, pangutana lang. Pangutana lang gini. Wa ko mamahayag nga ang akong tema basaon sa Biblia nga may pangitaon niya nga pinananas Biblia ang akong tema. Dili sayo mo na pangutana sa Biblia yang objection. Mao na nga Mr. Moderator. Okay, padayon. Mr. Moderator, papadayon na lang siya pangutana, Mr. Moderator. Dili lang siya mag-side comment. Mao gani. Okay, reconsider, Nawaton man Robinson. mo. Mr. Moderator, ang yang ilang basaon ba? Oh. Ato ba lagi, di lagi ko mudawat anak, kay gawas na sa tima imong pangutana, nga wata magtima kung makapadyos-Diyos na Dili mo dawat, pangutana. Wilson. Di lagi ko mudawat ana, dawaton ko nimo nga negative side ko, kay kumudawat ko ana mura og himo afirmative na. Unsa man Ano apil ba dili mo dawat? Padayon, Okay, pangutana. salamat sa tubag. Salamat sa imong kitubag nga dili mo dawaton. So kay dili mo dawaton kinsa may sakto? Ang kaning nagsaysayo o ikaw nga di mo dawat? ang tima lagi, wata magtima kung hay may sakto, ako ba o kani among libro, di lagi na mo tima. Ang tima lagi ni mo ta, mao niyo. Ay sa sapaw. Objection is granted. Padayon. Unsa objection? Oh, Objection, wala padayon. ang akong pangutana Mr. Moderator. Kategorikal. Mato niya nga di niya dawaton ang basahon. Sa to pa kay di man yang watin sa may sakto. Siya o ang nagsaysay sa basahon. Tubag, kanang iyang pangutana Mr. Moderator, di jud ko mudawat ana kay ang iyang pangutana gawas lagi na stima. Gawas sa stima nga bahid sa pagsimba sa larawan makapadyos-Diyos ba nagdili? Dili mo na mo among tima. Kung kanang pagsimba sa larawan makapadyos-Diyos ba na sa larawan, di mo na mo among tima. Ang Okay, among sige. tima mao ni pamatud-an niya nga narsisi dunay Diyos-Diyos nga larawan. Mao na iyang tima. Okay. Okay. Okay, reconsider lang. Bagatalo. Oh, Unsa man di ay makapadyos-Diyos sa larawan? tubag, Okay, tara Bro kana. Wilson, doon na lang kay duha ka pangutana, Bro Wilson. Last 1 minute na lang. Tara. Tubag. Tara Doon tubag. na lang ka pangutana. Tara tubag. Unsa may makapadyos-Diyos sa larawan? Mo na yung bangutana nga dili sukwa estima. Dara tubag ha. Ang makapadyos-Diyos sa larawan mo ni kung ang larawan isipon nimo nga Dios, ikaduha kung ang larawan nagrepresentar sa dili tinuod, mo na yung makapadyos-Diyos sa larawan. Natubag ang pangutana. Okay. Okay, kaya nagrepresenta sa dili tinuod. Last Okay. question. Kani. Doon na ba mo girepresentaran karon nga naa gyud tinuod? Tubag. Ang simbahang Katoliko tanang larawan nagrepresentar gayud sa tinuod nga naay nga santos sama ng larawan ni Sinyo San Roque nagrepresentar sa tinuod. Okay. Larawan ni Maria nagrepresentar sa tinuod nga Maria. Busa kanang larawan sa simbahang Katoliko dili jud Diyos kay nagrepresentar sa tinuod. Okay. Giangkon ba ni Kristo nga kana sila mga girepresentar sa dili tinuod Bro sa Dios? Wilson. Bro Wilson, natapos na ang oras, Bro Wilson. Mo to last nimo nga Natapos pangutana. na. Okay. Okay. So Robert, after balik sa imo ang oras. Okay, Agi patimbaya. okay, daghang salamat, brother moderator. Mo basa sa ta sa mga komento, no? Matod ba ni Doc Laig, murag magdebate si Jerry o Roland Pards ang topic lechon baboy versus lechon manok. Murag gwapo na, Doc. Asay lami sa baboy o sa manok. Okay, so matod pa ni Hinarol Lofres, idolatry, the misuse of image beyond the tabernacle itself. We have instance where God instructed Moses to make a brazen, actually bronze, image of a serpent in the wilderness, 1921, chapter 8 and 9, which later centuries came to be worshipped by Hebrew, leading Hezekiah to curb the idolatry by destroying the image. Okay, so taas kayo bro. Kamu nalibas sa atong tiwas mga kaigsunan. Matod pa ni Maria Balog, dili mo yun sa tema ang CFD, pero nakigdebate. Mugawas na sa tema ang CFD. Matod pa ni Arturo Loquias Apuyan Jr. Wilson, walay larawan diha sa Espanya. Matod din ni Yolando Ipon Alarce. Bro Wilson Ochia,
dili na kinahanglan nga imo pang pangutanon si J. Carlo nganong misukol siya debate nga miuyon man siya sa tema. Lipat-lipat man na nga filosofiya, brother. Okay. Na kay ipakita nga larawan Wilson, ipakita kay batod pa ni Arturo Apuya Jr. Okay. Basahan na lang Wilson ang imong referensya. Matod pa ni Brother Haspe, no? Okay, so mo proceed ta sa rebuttal mga igsoon, Brother Moderator. Okay, daghang salamat Bro Pards. So rebuttal ta. Muuna ang affirmative side. So Bro Wilson, andam na ba ka sa imong pag-rebut? 5 minutos ni siya Bro Pards. Yes, 5 minutos. Okay. Bro Wilson, andam na ba ka? Okay, sa imong pagtingog, musugod ang imong 5 minutos nga rebuttal. Go ahead. Okay. Okay, lain na po ngayon sa ribatan, mga kaigsunan, mga igala. Salamat ng papaminaw. So karon mga kaibigan, Kadali lang bro, kadali lang paki-off sa ko sa microphone palihog. Off sa ta sa microphone. Okay, continue brother. Okay. Sumala sa gibang tubag ni Brother Carlo kanina, muratag mahimuot ba kung napasauban niya pagsulti, nahimuot gyud ta kay ngano. So jawas ang iyahang mga tubag sa akong mga pangutana. Naliman ka pilmiro na akong pangutana. Brother Carlo, nga pamatud-an ako nagbase sa pagkasumala sa gipasabot sa ebidensya. Karon ito ba siya dili ko na siya mauyon. Ya, ako na akong pangutana. Ngalong isukol matandibatiha, hindi man na ikamuyo niya, kung siyas mong na, ibase sa gipasabot. Ano mo akong itabutan? Kung sa lain pang pagkasulti, mura timino ni si Brother Carlo, pagpapatay lang ng mata. O siya, kabantay, mga kagalaan. Akong pagsayos, akong gipasabot na daan. Adutat Diyos, ako sa kapundok, sa pagtulungan, mao ang gisgutan sa Biblia nga gitugan ang Biblia nga ang Dios representan ang butang nga tinuod ug ang butang nga dili tinuod pagisgutan sa 1 Korinto 8:4 isa-isay sa Jeremias 10:14 nga nag-off sa imong mute sa imong mic project. Okay. Okay na? Mana Brad, mana? Okay. Padayon. Mute lang ko project. Ang oras, di open? Yes, naka-off ang oras, naka-off. Pila ka minutos? 3 minutes and 35 seconds. Monitora lang palihog. Kita mo lang sa display. Okay. Sumala sa gisay-say nako. Gisay-say nako nga ang bastihanan nga dunay Dios ang usa ka pundok tungod kay nagtimba na girawan. Nautan lang ang oras kina tungod kay apike kay sa oras panagsay-say. Apan di pa sa balang kasatan. Gamit na ko ang Biblia. Nga ang Biblia nagtugan nga dunay Dios. Okay. Ang time mo sapa man kayo. Bro J. Carlo. Bro J. Oy, Brad. Palihog sa off sa imong mute sa imong mic. Mute ko na mic. Kay musapaw sa kuan. Mana na mute na Brad? Naaman lagi. Napagapon ko na Brad. Naaman. Dungog, napagapon? I-mute ang imong kuan. Na-mute na Brad. Dungog magapon mo tingog. Naaman. Diri tayo. Asa ka niya sa? Awak ka musapaw inyong istorya. Okay na? Okay na? Gipadayon na Brad Wilson. Okay. Ay lang mo saba. Sige, padayon Bro Wilson. Kaya lang ba kay ako sa pawan hinoon ko ana matiwasing tarong ni. So karon, ang gisay-isay sa balang kasulatan nagtugaan kini siya nga kung ang usa ka pundok dunay mga larawan nga kinulit unya gisimba
mao nay basihanan nga dunay Dios karon kay naaman ni sa ilahang basahon mismo mga higala nga ang ilang basahon nagtugan niya kay sila nagsimba kay og larawan so wala masukwahi ang gisaysay sa Biblia nagtumong sab sa gipasabot nga ang pagsimba larawan naghimayag Dios ato pa naghimaya ni sila og Dios tungod kay doon na sila gisimbang larawan. So wala ko mo gamit sa Biblia aron itugan niya dunay word Katoliko kay kanus ababod oroy mo ni sulpot ning Katoliko nga magpapil sa Biblia. Ang akong ipasabot gigamit akong Biblia aron nga dunay itugan nga basihanan nga dunay Dios. Ang gusto ni Carlo nga mangita siya liter por litra nga nasuwat sa akong tema. Naunsa ba ninon nga gipamahayag naman ako daan nga wa ko magpamatuod nga akong tema mabasa sa Biblia. Unya namugos siya pun sa pangutana. Mo na makahimuot tagamay kay sa akong pangutana, dili day siya muuyon nga akong basihan sumala sa gipasabot sa Biblia o referensya. Pero mahimong tangan o makigdebate mo ni siya di ay nga wam din siya muuyon nga akong pamatudan sumala sa gipasabot sa Biblia o referensya. Unya giukay pa niyang kaning nasuwat sa Jeremias 10:9 nga di siya mo angkon nga wa sila musimbag larawan, wa sila mga linilok larawan gikan sa kining Espanya nga kaklaro ana o mabasa sa inyong referensya dili ingon nga nasa Biblia kay ang Biblia nagtugan hagbay ra gud ni kanus ara gud ni sulpot ang Katoliko pero ang Biblia nagamit nato nga mao'y mutugan nga kini siya kung dunay musimba og larawan mao ni makapadisdios unya kay kaning mga larawan nas Katoliko kay gikan sa Espanya sumas gisaysaysan 19 Jeremias sama ni San Antonio de Padua o sa page 11 ha nga matod pa dili si San Antonio himaya sa Espanya, naliman ka na, nahimo na mahinong himaya sa Espanya si San Antonio de Padua, napulihan nahimo ng Ginoo, siya nahino mo himaya. Pero unsa may gingon sa Isaias 42:8 nga ang akong himaya ingon ang Dios, akong himaya dili na po hapal ngadto sa mga larawan. Nalaliman ka unya sila naghimaya na sa larawan. So, ang paghimaya sa larawan, ang pagsimbang larawan nakapahimaya sa Dios mo na isabto nimo. Unya mangutana kag litra por litra nya moingon pas Brother Carlo nga anong di man siya pamatuod so mabasa kung ano sa panong pangutana mo ra magagimino hinoon nga akong pamatuod nagbase mas di pasabot unya magbutang-butang pa siya sa akong nga tubag nga kuno ni angko na kuno ko nga mao na dili mabasa sa Biblia dili mabasa ang Katoliko kay ngano kano sa ragod ni napsulpot ang Katoliko oy unsa nang tuiga wa karon ra man ni nga siglo wa man na mabuti dos panahon pa ni Jeremias pero si Jeremias nagsaysay lang daan nga gipahibaw nga mao niya aware mo daan ani mao na ni gipahibaw nga basta na ay simbahon nga larawan mao na Dios unya na ay larawan niya gikan sa Espanya ya timing po kayo na ako sa Katoliko mao gid Time. Okay, salamat sa inyo Dagang salamat. paminaw. Salamat, Bro Wilson. So, Bro Pards, proceed ta dito sa Kang Giancarlo. Yes, go ahead. Okay, Bro Giancarlo. Ribatan, 5 minutes. Andam na ba ka? Andam na, Brad, andam na. Okay, sa imong pagtingog, magsugod ang imong oras. Go ahead. Okay, salamat Brad. Salamat sa atong tahurong moderator o ni Brad Roland Pards o sa akong katbang nga si Brad Wilson. No, nagbabut-but intaw si Brad Wilson mga higala. Kay tungod kay ngano kunong nakigdebate ko ngano kunong niuyon nganong nisukol ko niuyon ko sa iyang tema kay kung kuan pa no kung nakigdebate man ko kung wa pa kumuuyon sa iyang tema unsa man taon nang utong ka mga higaloy mo ganing nakigdebate ko tungod kay wa kumuuyon sa imong tema kay kung niuyon mo ka sa imong tema di ko makigdebate ayaw baliha ba muna nahitabong debate tungod kay nisupa ko sa imong tema unya mga higala ang atong higala nga si Brad Wilson mga igsoon ang pangutana pag ganina mga igsoon daghan jud kayo mga gawas tema mo na dili jud ko mapugos sa atong katbang na patubag jud ko nato yung pangutana kay kung matubag ko nato yung pangutana saag man tong pangutana mag-apil ko kasaag balag say masaag basta ako di lang ko masaag mo na mga igsoon nga ang tema niyo pamatud-an sa SDA nga ang RCC adunay Diyos nga larawan dagan kay mga teksto mga higala dagan kay sa teksto gipangkutlo mga igsoon wa jud siya kabasa no nga ang RCC dunay Diyos nga larawan Jeremias 10:4 walay mabasa dito nga Diyos ang larawan sa RCC Salmo 115 walay mabasa dito Diyos ang larawan sa RCC
Salmo 97:7, waji mabasa dito, Diyos ang larawan sa RCC. Unang Korinto 8:4, waju kay mabasa, Diyos ang larawan sa RCC. Mao na tanang mga teksto ni Brad Wilson mga igsoon, wa mulaban sa iyang tema. Laktod pagkasulti kung ato ning sumadahon kwintahon ta ni mga higala, ang iyang tema mga igsoon, wa jud kapabarog. Ha? Wa kapabarog mga igsoon. Ang iyang tema wa kapabarog. Unya mga igsoon, ako siyang gipangutana pa ganina, no? O yun ka ba nga ganiyang larawan ng Santo Cristo? Mo yun ka ba nga dunay tinuod nga Santo Cristo sa langit? Ni uyon na siya na. Ni uyon na siya dunay Santo Cristo, lay Cristo nga naa sa langit, tinuod nga Cristo. Sa ato pa di mga higala, dili jud matawag nga kining larawan ni Cristo Diyos. Kaya naman, kay nagrepresentar man is tinuod. Kaya doon na ba Cristo nga naa sa langit? Unya mga igsoon. Kay matod pa sa iyang tema nga ang Katoliko doon na kuno Diyos nga larawan. Mga igsoon, kini ra bang Diyos mga higala no? Ginganlan na ba sa Biblia? Example, Tamos, mabasa sa Ezekiel 8:14. Diyos nga si Tamos. Unsa pa? Unang Samuel 6:1-5. Dagon nga Diyos, no? Diyos nga si Dagon. Ikatulo, Mikia 5:13-15. Diyos nga si Asira. Roma 11:4. Diyos nga Baal. Kining ginganlan ako mga higala, mo ning mga Diyos, Tamos, Dagon, Asira, Baal. Pero mangutan ako mga higala, mga suking tigpaminaw, ini atong tulumanon mga igsoon, pangitaan ninyo sa tanang simbahang Katoliko kung doon na ba'y larawan nga Tamos, larawang Baal, larawang Asira, larawang Astarot. Di dyo mo kitaan na mga higala sa simbahang Katoliko. Therefore mga igsoon, di dyo na tinuod nga ang Katoliko, doon ay Diyos nga larawan. Doon ay Diyos. Kay ang Diyos mga igsoon, ginganlan man sa Biblia. Tamos, Dagon, Asira, Baal. Pero kinintaw mga ngalan na mga igsoon, kinintaw mga Diyos diri, wain taw ni sa simbahang Katoliko. Kay kung nga ni sa simbahang Katoliko, daganon ta kay may makakita unta ko ani Tamos, Dagon, Asira, Baal. Wa man ko kitain taon ani mga higala. Anang mga Diyos nga gipanghisgutan ni Brad Wilson diha sa Biblia, dili na applicable sa simbahang Katoliko mga igsoon. Katong iyang pangutana mga higala paganina nga muuyon ba kuno ko nga ang simbahang Katoliko dunay larawan nga gikan sa Espanya, ako man siyang gitubagana. Dili ko muuyon nga dunay mi larawan nga Diyos nga gikan sa Espanya. Ang gipasabot nako mga igsoon, larawan nga Diyos sa Espanya. Ha? Kay kanang Jeremias 10:2-4 hangtod 9, ang gipasabot diha nga larawan nga gikan sa Espanya, dili man na larawan nga sa simbahang Katoliko. Kay ginganlan man na mga higala. Larawan man na sa Dios nga gihalo pagbulawan o gisuluban sa dagtong pula nga bisti. Larawan man sa Diyos nga gikan sa Espanya. Unya, dili man na nila ipasangil mga higala o Santo Niño. Kay wa pa may Santo Niño para sa panahon sa Jeremias. Wala pa may ang Santo Niño di mga Diyos. Larawan jud na siya balaang bata. Lahi man ang larawan sa balaang bata ug larawan sa Diyos. Unya kanang larawan si Antonio di Padua nga gikan sa Espanya. Di man pud Diyos ang larawan ni si Antonio di Padua. Bisan pagikan na sa Espanya si Antonio di Padua yang larawan. Di man sana Diyos. Kaya naman larawan man nas balaan, di man na Diyos. Kosa na palpak ang akong mga palpak. Time. Salamat. Okay, salamat. Bro Cards. Yes. Balik sa limang oras. Okay. Ato sang timbayaon ng mga naminaw. Matod pa ni Brother John Jacob Idnay. Congrats bro J. Carlo. Prodeo et Ecclesia. Congratulations Brother Wilson of SDA. Nisulti jud nimo ang kamatuoran. Matod pa ni Maria Balog. Maria Balog na ay bidyoke dire dool sa amo. Nangimbita si Brother Yolando Ipon Alarse sa imo, Sister Maria. Magka-joke na mo. Basta mo sulte si Bro Wilson, banha kayo, kinsa man ang nagbanha, suko na. Ayaw taon. Basahan na lang na Wilson, ang imong referensya. Okay, so matod pa ni Arturo Apuya Jr. ang SDA na si Ellen G. White nga larawan mauni nga naghupot sa ngalang 666. Daog klaro ang CFD. Puro pandaot lang ang argumento sa SDA.
ug dili sila mandaot, dili sila makakabig. Matod pa ni Brother Wilbur Dila Calzada. Daghang kayong salamat dia gikan sa Panakan City of Davao City. Okay, brother moderator. Padayon ta. Okay. Salamat, Bro Pards. O, adto ta sa final stand, no? Mauna ang negative side, Bro Giancarlo. Anda pa ka? Andam na, Brad. Okay, sa imong pagsugod, sa imong pagtingog, start ang imong 5 minutos sa imong final stand. Go ahead. Okay, salamat, Brad. Brad Bin. Okay, mga higala, no? Ang akong katbang mga igsoon nga si Brad Wilson, mga higala, naluoy ko pagayo, mga higala. Naluoy ko kaya naman nagpatugat-tugang pamatuod sa iyang tima pero sumala ra na siyang pagsabot. Dili na pagsabot sa Biblia. Kay balikon ko ang Biblia mga igsoon di jud na mahimong mosabot kay wala utok. Iya ra nang pagsabot. Iya lang gipahid sa Biblia. Sumala kuno gipasabot, gipasabot sa Biblia. Sa ato pa pagsabot sa Biblia, dili na tinuod oy pagsabot sa Biblia. Pagsabot ra ng Brad Wilson nga doon na kuno Diyos ang larawan, doon na kuno Diyos ang Simbahang Katoliko mga higala. Iyang gipagpahiran ang Simbahang Katoliko, iyang gipasanginlan nga doon na kuno tay larawan sa Dios mga higala. Kumingon gani kag pasangil, di na tinuod. Di na tinuod basta mingon kag pasangil. Mo na mga higala nga kini akong katbang as Brad Wilson, naluoy ko pag-ayo mga igsoon. Ang iyang pangutana mga igsoon, gatuo ko iyang pangutana pirting ni sura, pirting man sayuna mga higala. Iya pa kung pauyonon nga muuyon man ko negatibo man ko. Ang negatibo din na muuyon. Negatibo gani tanang buhaton pulos na supak sa gipamatud-an sa afirmatibo. Mo na ay ko pa yun na Brad Wilson, ingon pa ka nganong nakikibati man ka. Nga ni uyon naman ka. Nakikibati ko tungod kay wa ko muuyon sa imong tima. Kay kung niuyon pa ko sa imong tima nga ang Dios ang RCC dunay Dios, ano magdebatihon pa patana? Ngano makigdebate pa man ko nimo? Dili na ako makigdebate unta nimo kung niuyon pa ko nga ang Dios dunay Dios ang RCC. Di ba? Nya, doon na pa kuno yang pagudlat-udlat ba? Doon na pa kuno sa mga saywar, nga doon na siya kuno'y mabasa nga basahon sa Katoliko, nga doon na ko nagsimba kuno taglarawan. Mao ba natong tima? Bisag doon na pa kay mabasa nga nagsimba miglarawan o wala, dili na mao tong tima. Ang atong tima mauni pamatud-an mo nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana may Diyos na larawan. Wa magkakapamatuod mga higala. Ang imong teksto mga igsoon, pirti jud in taon. Imong teksto mga igsoon, pirting haguka. Wa mo tuma, wala jud mo pamatuod sa imong tima mga igsoon. Kuto bras tima, wa jud teksto. Igamit-gamit pa kang teksto pero dito yung pabor. Unya mga igsoon, matud pa niya nga wala man ta magtima sumalas mabasa. Kay kuwa magdita magtimag sumalas mabasa ngano nang latag man kag mga teksto. Wa ta ka manglatag og mga teksto kay ka mga teksto pulos man mabasa. Pangita ko ng teksto pulos pagsabot. Way teksto pagsabot oy. Teksto gani mabasa na pulos. Kung wa pa ka magpamatuod sa mabasa, ang imong untang ipanglatag pulos pagsabot. Ang imong ginatag Jeremias, Salmo, Korinto, di na mabasa. Unsa man din na di ay pulos pagsabot. Mo na Brad Wilson, anha ka na sayop. Anha ka na sayop. Mo na mga igsoon sa pag-cross-examine akong Brad Wilson, pirting lihay-lihay niya mga igsoon. Nakalihay pa sa gamay. Pero balang nakalihay sa gamay pero lata ka pong Mo na mga higala, nga kini nga tong katbang mga igsoon, nga si Brad Wilson, nagdebate na Miss Cordoba ni mga igsoon, katong naapa siya sa Cebu, karon naabot sa Bohol. Sa Cordoba pa lang daan, pildi na. Samot na pagkapos Bohol, pildi ka po dala. Wa jud ni daog si Brad Wilson. Brad Wilson, pakita ajo kung midaog ka Brad Wilson. Mo na Brad Wilson, kanang imong pasangil nga ang Katoliko doon na kuno Diyos nga larawan, pasangil lang na. Wa jud ka kapamatuod sa imong tima nga nagbaton kuno ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga dunay Diyos nga larawan dili na tinuod. Kay nga naman ngano di tinuod kay pasangil raman, danay pasangil tinuod, di na tinuod. Ika mapod wa po kay mabasa sa Biblia nga ang RCC dunay Diyos nga larawan. Mo na Brad Wilson sa sunod atong debate Brad Wilson, pangutana jud nga lisod nga Brad Wilson.
no? Kana makapangaut ba? Kana sa makapabungkag sa atong hinapay. Mo na Brad Wilson, ang imong tima Brad Wilson no, naluoy po ko nimo Brad Wilson. Kay wa jud ka kapamatuod sa imong tima nga ang RCC dunay Dios no, nga dunay Dios. Kay balikon ko mga gala, ang Dios gipanganlan jud sa Biblia. Tamos, Baal, Asira, og Dagon. Kunya hagit na ko sa mga laig reliyon. Pangita ko no mo og larawan nga tamos sa simbahang Katoliko. Di jud mo kitag tamos. Makakita mo og tamos nga larawan sa simbahang Katolikong giprosesyon. Magpatuli ko sa mga higala. Kung makakita mo, wa man mo makakita na. Therefore dili na mao mga igsoon. Kanang inyong gipanganlan nga Dios nga Santa Maria di na maoy. Di na Dios. Maria jud na. Larawan jud ng Maria. Kanang larawan Santo Cristo nga nganlan Dios. Di na Dios oy. Larawan jud ng Santo Cristo. Di kay ingnon yung Diyos. O nagingon sa Isaiah 5:19-22. Time. Kaya tengit-ngit. Daghang salamat ug may hapon ka na. Okay. So, ang salamat G. Carlos sa imong mainiton nga katapusang barog. So, arita sa affirmative side. Bro Wilson, andam na ba ka sa imong 5 minutos nga katapusang barog? Oo. Okay. Sa imong pagtingog, magsugod ang imong oras. Padayon. Okay, salamat sa katapusang higayon. Atong nadungog mga kaigalaan ang saysay ni Brother Carlo. Atong gikaloyan si Brother Carlo kay hastang naong niya, ang naong ragitahin na ning kamot, ang iyang pamahayag, wa gyud siya paning kamot mga higala. Ngano man? Pag gisaysay nga doon mi debate sa Cordoba nga wa gyud kuno ko kadaog kay pilde, pero ang pangutana, anong sa pag-post ninyo sa debate, nganong putol man ang video? Ikaduha, nganong sa ikaduhang debate na to, nganong wa man ninyo i-post ang video, nganong wa man nimo i-post? Na diha ang dakong questionable. Kay ano, hadlok masayrang nga perting pagkalukapa mga higala kay ano. Tanawa lang sa debate dapat i-post ang tibok detalye pero nganong wa man i-post ang tibok detalye? Sunod pa ang sunod. Nganong wa man i-post ang sunod nga debate? Mao na diha siya nabalik ra gyapon siya magkagalaan. Karon balik ta sa isyu. Bayan sa larawan. Taon siya magkagalaan nga ang larawan ang Diyos kuno mao na sila Baal, Astarot, daghan pa na isgutan sa Biblia magkagalaan. Pero ako na naggisaysay magkagalaan nya kanang mga Diyos-Diyosa naa sa laing nasod magkagalaan nga wala masundog sa Katoliko. Ang magnaanan ninyo, kapilingon pabararoy ninyo, magnaanan ninyo. Mapagpagpag mo kung naanan ninyo nga gamhanan kayo nga Diyos matod ba Isaiah sa Biblia. O nya inyong Diyos di man nagamahan. Mo na diha. Na gisaysay Biblia, nga gisaysay po nako daan nga ang Biblia gigamit nako aron adunay matug-an nga di ay kung dunay pundok, dunay kining ayaw sa matingog diha. Is this an celebrator? Di sa patingogon dali masaba akong paminaw. Padayon ko. Gisaysay na nako daan nga dunay Diyos ang nasuwat sa Biblia. Pero kung mangita siya litra por litra, wa man ta magtima nga akong basahon litra por litra. Mabitaw ni tima ni anay kog tima nga sumala sa gipasabot sa Biblia og referensya, kana kay gipasabot man di ay sa Biblia referensya, ang magmusabot lang kag wa ka magbasa. Naon sa Pulis Brother Carlo, pulos lang kuno sabot. Bi una-una karon na unsa nang klase sa utok mga kagalaan kung mundo na lang kay sabton nga wa ka magbasa. Kay kana ganing drawing mabasa man pud ganay na. Pananglit. Doon ay naghilak ng drawing. Mabasa gyapon na siya. Unya, unsa may imong sabutan na? Nasabot na nimo nga masulubon kaya naghilak man. Mao ba na initiative na Brother Carlo? Kinanglan ma-apply na sa imong common sense or initiative diha sa imong panguna-una. Dili kay mosabot lang ta way basa-basa. Tanan nga gisabot, tanan nga gipasabot, nagbasi na sa pagkamabasa. Mo na imong ipatik sa imong nahuna o imong kasing-kasing. Mo na mga kagalaan, mahimot ang Brother Carlo nga, sige siya balik nga, wa ko na mabasa nga, ang Katolika dunay Diyos nga larawan de Jeremias 10. Wa ko na mabasa sa 1 Corinto 8:4. Kaya nga napamatuod ray kung akong tema mabasa sa Biblia, wa man nga akong pamatudan, sumala sa gipasabot sa Biblia og referensya. Karon, unsay gipasabot sa Biblia? Ang pagsimbag larawan makahimaya ngadto sa Dios. Sumasig isaysay sa Salmo 97:7
sa version sa Santos nga Biblia. Sunod, kay nagsimba maglarawan mga kigalaan mo man day makapadyos-Dios. Unya ang ilang mga basahon wa gyud dawata mga kigalaan. Ang akong challenge mga kigalaan wa dawata. So ang wa niya pagdawat sa akong challenge mga kigalaan may ebidensya nga siya nahadlok sa akong challenge o dili siya ka-tracker mga kigalaan. Ano man, mahadlok man siya mga kigalaan kay kung basahon ako nga uy, pero di lang ko ni basahon. Ano man, ato na himong ebidensya mga kigalaan pero gisay-say sa mga hisgutan sa ilang basahon mga kigalaan. No? Daghan kayo na pamatuod niya mga Katoliko sa FD akong natubang ani. Nga kini ko nung kining pag-ila nga kana siya Dios, kung doon ako nagisay-say sa inyong basahon nga Dios, akana ko no may makapahimong Dios. Agoy karon mga kigalaan kay naama silang basahon nga nagsaysay gyud ni unsa man ako lang na isulti sige isultin lang ko ni isaysay ko ni diri hisgutan sa San Antonio de Padua page 12 basahan na diha Brother Carlo akong basahon diri ha para bungkag gyud ni iyang kining negatibo kapag supak sa tima matud pa diri sa page 12 o milagroso nga San Antonio nga tungod sa iyas ikaw ang Dios nga bata gipamanhaw mo ang mga kalag o ang lawas sa daghang minatay natanawa lang ispoko mo na magkikilaan, ambot og naa ba ni nila nga version, ako ni isin ni Brother Parson niya, kasi sa kung ano sa man nga year ha, year 1985, distributed by Immaculate Conception, Cebu City, printing press sa Cebu City. Natanawa lang, klaro kayo, mabungkag ang tima makikilaan, kundi napabiling barog kay si Brother Carlo, puyang ang pangatarungan. Okay, daghang salamat mga higala. Okay, daghang salamat. Bro Wilson, Bro Pards, ako ibalik sa imo ang panahon. Okay, daghan kayong salamat mga speaker. Og diri natapos ang atong mainiton nga debate karong hapuna. Atangin na pud ninyo ugma sa gabi, alas 8 sa gabi. Kay naagya pun tayo debate nga taga Manila, no? Kinsa ganito ha, kadali ha. Bukas ng gabi Tagalog ako. Kasi Tagalog din kasi yung mga magdidebate. Okay, si Brother GS Abinido from Iglesia ni Cristo. Mubarog sa tema nga si pamatud-an sa affirmative. Si Felix Manalo ang sugo sa mga huling araw ayon sa Biblia at mga referensya. Negatibo diha ang atong igsuon nga gikan sa Catholic Faith Defense Philippines. Si Brother Anthony Flores. So atangin ninyo na ugma sa gabi no? Alas 8 magsugod. So baka sana hindi ako magkalisod-lisod dito sa pagkatagalog. Pero paningkamutan ko na mahanay ito lahat. Okay, so daghan kayong salamat matud pa ni Wilbur de la Calzada. Lutaw kaayo ang bakak nimo Wilson Ochea, maayong jud nimong pagkaliwat. Okay. Sa amahan sa Juan 8:44. John Jacob Idnay kaduha daog kuno si Brother J. Carlo. Walay larawan gisimba ang Katoliko Brother Wilson matud ni Arturo Apuya Jr. Okay. O congratulations daw Brother Wilson. Nasulti gyud nimo ang kamatuoran matud pa ni Sister Maria Balog. Okay, so hantod diri na lang taman mga kahigalaan ang atong debate. Daghan kayong salamat sa atong mga speakers, Brother pati pod sa atong moderator karon, si Brother Bienvenido sa Sidon. Hantod sa sunod higayon og pasalamati una ninyo mga kahigalaan ang atong nagpabilin sa mga online viewers na ato. Brother J. Carlo, Brother Wilson. Ikaw una, Brother Wilson. Pasalamat una sa imong mga followers. Okay, pasalamatan ako. Tanan niya na naminaw. O labi na sa upan pa nga, waka paminaw niya. Gustong maminaw. Pasalamatan sa dako. Si Brother Carlo, nga akong nakasabot sa debate. Si ikaw, mismo Brother Pards, nga nagdumala na yung page, puro kamaturan. O sa atong nakuan kita, nadagi kita sa pagka-moderator, perting pamugos na mo ni Carlo. Salamat kayo, Brother. Bienvenido sa imong hatag na mong gigayon. Brother Carlo, salamat o sa tanan naminaw sa mga kaigsunan nga SDA Defenders. Saludo tanan. O niya, kini mga si safety. Salamat sa inyo. Si Maria Balog, bro. Pasalamat bro. Kayo.
Bro, si Maria Balog. Napara, Si Madam Maria, mayong hapon, salamat po sa inyong pagpamina o pagsuporta. O si Doc Lae ganina nga nagmadahugon sa akong debate. napa si Doc Laeg, napa siya sa linya. Okay, so Brother J. Carlo, pasalamat sa. Nakamute. Mute. Matingog. Karon pa ka nakamute. Ganina, waig yun. Okay, salamat. Pasalamat po ni Roland Pards sa numero 1 ang Diyos jud nagmadaugon jud ang kamatuoran. Building bakak. O niya, pasalamat ko nimo Brad Roland Pards nga way puwas pagsalig nimo namo no nga mo debate diri sa imong programa. O labi na gayon ni Brad Bin no salig po niya o kanimo Brad Roland Pards o sa akong buotan nga amigo si Brad Wilson Ochia o mayong hapon sa nagsunod nato nining atong debate. Tagnaon na lang nako ni Brother J. Carlo nga sa sunod na po nimong pamahayag. Mingon na po ka nga katulo na nimo gipilde si Brother Wilson. Okay? So, ay kabala ka, Brother Wilson. Ma-post good ni. No, kay pag humana ni post man na diretso. Wa na ipatik-atik pa. Okay, so, Brother Pards, yes. Brother Pards, Oy. tagaan ako og saging o si Brother Tato. Sa saging nag-andre. Okay, so, ato na kining tapuson sa pag-ampo. Akong hangyoon ang negative side, Brother J. Carlo, sa paghalad sa closing prayer. Okay. Okay, salamat Brother Bards. Mangurusta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Among mapinanggaon nga Amahan, salamat sa kapunon. Nang itong Amahan sa imong gugmag kayo, hinaot lang itong Amahan nga makabot namo ang kaluwasan nga imong gitagana diri kanamo bisag managlahi among baruganan, pero kami mga anak kami nimo nang itong Amahan. Isip mga anak sa Dios, kami nahiusam yana no. Ya sa imong atubangan o bisag managlahi among baruganan. Sa ngalan ni Jesus, amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, amen. Amen. Okay, daghan kayong salamat. O kini ang inyong purok chairman sa purok kamatuoran, Brother Roland Pards. Manamilit kaninyo nga pagsulti ang kalinaw, paghigugma o grasya sa atong Ginoong Heso Kristo. Iyan ang gibilin nganhi kanato ato kining puy-an kauban niya og dalaygon ang Dios. Prodeo et Ecclesia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.